Hello mga ka-listeners, kumusta no? Balik taga og mupadayon ta sa part 6 sa Iampo ko ang kalag mo no. So mubasa na sa comment mga ka-listeners no sa John Kent ano tag yapon ni kay mahurot na ko nagbasa no kay daghan nagbasahonon. Nya ang una si Danila Gonzaga no. Hahaha pagkakatawanan jud oy. Katawanan jud yung pobreng milyonaryo makalingaw kay mga ka-listeners no. Makalingaw samtang katrabaho ka ba. Kinabuhing sugod nindot na kaayo idol thanks sa pag-upload way sapayan kinabuhing sugod. Life journey, ma'am life journey si awan ni mo Kent. Tanaw siya sa kuan sa ako ang short no pero naipol ani kaning ako ang atong kapapari-pari kung nuhay ko ba. Tanaw si ma'am sa short no pero naipol ani ma'am aning kuan sa tuwing kita ito na ko yung pari nga isog mo to kuan na siya sa kuan man siya kanang ako rang gidabak kay palamuot bitaw mo tuning taas pud ang views pod nana sa ako ang playlist kato mga Bisaya comedy ba so siginahan mo tan-aw to mga comedy na ko sa una no mga dab bitaw so malingaw salamat kay Ma'am Life Journey no sa pagtan-aw no sa shorts nya si Jilain Capisos sir asa ang part 3 so na-upload ang part 3 no sa pobreng milyonaryo nya si Juam mao man nireklamo din no so part 3 naabot na tas part 5 no sa pobreng milyonaryo Juan so nice kaayo Lods si kuan si Belmar G kanyete no nice kayo salamat kayo no nya si Angelica Royles makalingaw gid kaayo ni nga drama ba makawala jud sa stress salamat dol salamat mo kaayo Angelica Royles no nya si Darlene Sumagang thanks kuya God bless enjoy jud mi kaayo from sa may basa ni Bilisi. Salamat no Darlene Sumagang. Anya si Miss Coloso hastang lingawa episode 3 dayon Lods. Niabot na tag 5 no. So ganahan mapuguan ni mga akong gi panikamutan jud ba nga mga ka-edit bitaw sa sumpay no. Nya ako lang puli-pulihon sunod ani iampo. Kini iampo ko ang kalag na pod no. Kuan para mapapas-apas ba nya si user letter G no salamat kayo kay naana jud salamat pod user no duha man yung comment gibalik-balik na nako og paminaw ang tindahan bungko-bungko og kani bitaw kay makalingaw magyapon bisag balik-balik ko nimo samtang nagbuhat-buhat kas mga trabahon sa balay bitaw o sa imong trabaho diha no nindot kay paminawon nga sabay-sabay ang drama ba no kasi pagbalik-balik ko nimo paminaw nindot kayo Charlene Pacana. Thank you Sir John. Uy sa payan Charlene Pacana no. Excited ko sa next episode. Ato panikamutan nga kuan jud ta kada adlaw makakuha. Bisag dili taga adlaw pero tungod kay magpuli-puli magud na panapay iampo ko ang kalag kini iampo ko ang kalag man atong karon no. So ato lang panikamutan nga mapuli-puli no. Para kuan. Di sad mabitin tong nag-atang aning iampo ko ang kalag mo no. So ako lang ibuli-pulihon mga ka-listeners no kasi kutob sa makaya. Salamat Charlene Pacana no. Ja, si Reggie Creed. Thanks idol sa pag-upload. May isa pa yan Reggie Creed no. Nya si Ma'am Gisuli. Thank you Sir John. Haskang lingawa ning dramaha sir eh. God bless nimo sir. Salamat kaayo Ma'am Gisuli no. God bless po nimo ma'am no. Maristel Humawan katawanan jud sila og imok sigrag sumpaki si Rico maoray tawo nga dili mudawat og kadato hihi bitaw nindot kayo ni ngani nga tawo no kanang mapaubsanon kayo ba no sa dato dili ang bugiro no pwede man ta siya mobawas og gustuhon jud niya kay samot na kay kanunay sa tamayon ba aning amahan ni ko ano pertig ko ana mata pobre kayo na kini dato kayo milyonaryo anak og inila kayong tao ba og buot pang mubawas ni Rico kinapuydihan no siya pag palito niya to palayaso niya
Pero buutan yung kay si Rico, no? Muna nindot sa tao nga dato nga mapausanon mga ka-listeners, no? Kung ako kintahay madato ko magingana sa akong buhaton, magpaubos jud kay ang pagpaubos jud mo gini kinanindutan, no? Mo ni kinaiya sa tong Ginoo ang pagka mapausanon, no? Bisag natay kuan di ta maginambog yun, no? Kay maot man ning hambugiro kita nga pagkataway ganahan yun, no? Nay uban siguro plastic mutagad nimo kung hambugiro ka, no? Winuyunan ra ka kay naman sila makuha nimo, no? Pero imong mga higala kuan gyud dili tunay kung hambugiro ka mga pagkatao, no? Kay kwartahan ka hambugiro kay ka, no? Makabaton lagi higala pero giyunan ra ka tungod kay naa sila makuha nimo. Muna nga mas maayo ito magpaubos, no? Makisabay po ka sa mga ubos po nga mga tao, no? Kay daghan po tag makatunan ani mga tao nga parehas nato mga pobre ba, no? Daghan tag makatunan sa ilang mga diskarte sa pagpanginabuhi, mga trabaho, no? Mas maayo man is diskarte ni mga pobre kay kugihan mo trabaho ba. Mga dato kay di opisina man na, so wa na man og mga kuan trabaho nga pakusog, mga pasingot, mga sada, no? Una nga daghan jud kuan talento ni mga pobre nga tawo, no? Nya kini si Rico dato kayo pero mapaubsanon kinaanindutan, no? Ani agi po siya ka pobre man, so unang nadala gyud niya bisag nadato na siya, no? Magpaubos, no? Matulun-anon nindot kayo ang dramahan ni makalingaw nga matulun-anon. Og nataas akong istorya, salamat Maristel Humawa, no? Nya si Jillian Capisos, excited na ko sa part 4 da. Salamat Jillian Capisos, no? So part 5 na ganito, no? Nawahi ko basa. Bernard G. Kanyete, salamat sa kanunay nga pag-upload idol amping permilos. God bless kanatong tanan. Salamat kaayo, no? Bernard G. Kanyete, kanunay yun si Bernard G. Kanyete nga nagasunod sa itong mga upload nga drama. Okay na si Roger Belgigas, thank you boss, minaw before matulog, wait nasad ko sa part 4 boss amping, no? So nakaabot na ta sa part 5, no? Boss Roger Belgigas, no? Kinabuhing sugod, nindot na kaayo idol, no? Nindot jud, no? Belmar G. Kanyete, salamat Lods, nice kaayo, magid, no? Danila Gonzaga, hahaha, nilagpot ang espiritu ni Sheila kay nalisang sa Marites nga abat. Daghang salamat Sir John Cadbes, no? Makalingaw gid, no? Salamat din nila Gonzaga, no? Si Ma'am Life Journey, anggoy kanindot ang story ani. Salamat Kent ani nga drama, mawala gyud ang kaboring kay makangisira ani nga story, no? Mogid mo, no? Makatawa gini, makawalag problema, no? Makawalag stress, no? Chirper, no? Thanks admin, way sa paya, no? Chirper, no? Mapahag profile ni si Chirper, mura mag-artista, no? Murag si Abilabin, no? Bulaw buhok ba, no? Salamat Chirper, no? Anya si Annalyn Samson, idol unsa ni bag-o ba ni nga drama idol, wala pa man kay na-upload dire ko magkalingaw idol, God bless you always ni mo idol, og amping always idol. Salamat Annalyn Samson, no? Taon ni na ko na-upload ning Patayng Buhi, no? So murag wali ka kapaminaw, no? So subay-subay sa playlist da, no? Kay nay daghan. Subay ang playlist dito sa Junket Anuta para makapaminaw pakas mga drama nga wala ni mo na paminawa, no? Salamat Annalyn Samson, no? Unya si Letter G user gyapon, no? May nga ni, no? Jire nakabutang ba? Daghan salamat sa pag-upload ani permi ko gaatang ani, God bless po. Salamat kayo Letter G ang profile, no? Unya si MG Stradoridorio, salamat dol, way sa paya, no? Charlene Pacana, wow, salamat Sir John. Shout out dahil sa akong amiga si Genevieve Abindan. Shout out Genevieve Abindan, no? Shout out ka ni Charlene Pacana, no? Si Jeneline Bravio, salamat po sa pag-upload. Uwi sa paya, no? Jeneline Bravio. Si Ma'am Life Journey, hala oy, makalingaw kayo. Thanks Ken. Makalingaw gid ma'am, no? Salamat nga nalingaw ka ma'am, no? Kanang salamat kayo ma'am, no? Sa imong kanunay nga pag paminaw ug sa imong pagsuporta ug pagtabang, daghan kay salamat. God bless nimo Ma'am Life Journey, no? Nya si Quipty Queenie, dugay na ko nangita ani. Nakita na gid nimo, salamat. Kay daghan ang mga nakapaminaw ani, no? Karon itong mga sa una nga wa katiwas, makapaminaw tiwas karon, no?
Nya si letter K, si Kaykay. Salamat dol sa part 4, way sa payan Kaykay no. Annalyn Samson, ay salamat nanay part 4, thanks kayo idol, way sa payan no. Wilmar G. Kanyete, salamat po idol, way sa payan. Nya buhay probinsyano, ka nice na ana sir. Ana sir, no? Salamat buhay probinsyano. Unya si si Katarini Katarin Ichabis, justice served, no? Naminaw siya sa kwintas nga Rosario, mga aso ni Kuya Goliath, no? So, tinuod na yun. Na-justice siya sa ending ng dramahan, indot, no? Salamat, Katarin Ichabis, no? Kanya si Danila Gonzaga, haha, makalingaw jud kayo ang apuhan ug apo, kanindot jud sa piling nga duol mo sa usag-usa. Daghang salamat Sir Jan sa makanunayng pag-upload og mga nindot nga mga drama, amping permi and more power. Salamat kayo Danila Gonzaga, no? Kanya si Christian Malinaw, asa ang part 5 sir? Na-upload na ang part 5 go gabi sa Pobreng Milyonaryo. Si Ma'am Left Journey, okay kayo Kent og mga huy ka, pwede ka mag-vlog nga maka-charge ana. Thanks for part 5. Very entertaining. Salamat kayo Ma'am Left Journey, no? Nya sa imuhang solar nga power bank nga madala-dala gyud ig Mulakaw, no? Mangahoy o mag-jogging basta kay nay adlaw nga panahon. Sa di lang mag-uwan, mag-charge na siya, no? Samtang maglakaw-lakaw ba. Salamat kayo Ma'am Life Journey, no? Nya si MG Stradorio, lamat idol. Lingaw na pud ko ani. Salamat, no? MG Stradorio. Sa Chairpar, thanks much admin for the upload. Salamat kayo Chairpar, no? Sa imong pagpaminaw sa mga drama, no? Abihan ako Amerikano ka kay kuan, mura makag si Avril Lavigne tanaw, no? So mura kag artista tanawon ba? Abihan ako Amerikana ni. Pero kamao man mo Bisaya. Bisaya dai salamat kay Chairpar, no? Nya si letter M, nice pod. Nice po nga drama pero ask lang ko sa sumpay sa Pobreng Milyonaryo, thanks. Na-upload na. Salamat sa paminaw po sa patayng buhay, no? Bilmar G. Kanyete, lingaw ka ilod, salamat sa pag-upload. May isa pa yan, Bilmar G. Kanyete, no? Nya si Damaki Vlog. Hehe, always waiting. Salamat Damaki Vlog. User, letter M, Japan profile, no? Lamat sa makalingaw nga drama pero please, ang sumpay anin. Nasumpayan na sa part 5, no? Sa Pobreng Milyonaryo. Roldan Cabalis, salamat sa makalingaw kay nga na drama idol. Way sa payan Roldan Cabalis, no? Kaykay, salamat sa part 5 idol. Keep safe always po. Salamat kayo Kaykay. Nya si user letter S ang profile, salamat Lods. Way sa payan, no? Ipancho, salamat upload boss. Salamat sa upload boss Jan. God bless. Salamat, no? Imagine ni bantayan ako ba ang God bless nimo kay good bless, no? Salamat Ipancho, no? Sa imuhang pagpaminaw sa mga drama, no? Nya basa ta sa dito diri na kita sa kuan Jan Radio nga comment, no? Ako lang gitagad ang inyong comment dito sa Jan Kit Anuta kay wala man tay basa og mga comment dito, no? So dito napita wala mo reklamo kay watay yaw-yaw dito. Dito nagdrama. Kini nga channel, pagtagad ni sa inyong mga comment, no? Butangan sila ko vlog ba para mabasa tong mga comment sa mga solid nga mga listeners, no? Dili po na to inyong isnabo ninyo mga comment ay kay kuan ba ya? Gihaguan ba inyong type ni, no? Samtang naminaw mo, no? Gilugaran yung type ba? So lugaran sa nako ni og basa, no? Kay nindot ba po sa pili ni mabasa tong comment. Kasuway man ko kay tinambo ko yung mga channel nga ginahan sad ba? Mag-comment sa ko dito, i-heart sa nila, i-like. Ganahan sa ko, nindot sa paminaw ba, nga tag doon sa taba, no? Nya, muna nga, yan talaga na, no? Muhatag pagtagad sa itong isig kataw ba, bisaguan, diri lang sa social media, muhatag pagtagad po ba? Dili ta mangisnab, maot man yung mangisnabiro kaya ta, no? Pobre pa ta mangisnabag dito. Pati maot ta, no? Balag pobre ta, at least kamao ta mo tagad, no? Hindi ta mangisnaba. Salamat kayo, no? Inyong mga ka-listeners nga kanunay mong paminaw og naga-comment, no? Ako yun yung tag doon yung comment. Bala na itong ubag masuko. Juna Jetyo. Salamat kayo sir, nindot kayo mga drama. Salamat, no? Juna basa na Jetyo. Maristel humawa na jud ang part 3, na excited nako sa ilang lumba sa dagan, no? Naway tagbasa nino, naabot na ta sa part 4, no?
karon part 5 part 6 na dito ron. Si user usa man niyang profile, no? Wow Lods, ang ganda talaga ng drama na upload mo, nakagagana sa work habang nagtrabaho, salamat kayo, no? Nya si Maristel Humawan, tanaw jud mig vlog nimo dol, kay lipay pud tawon mi nga madungog among pangalan, ma shout out. Daghang kay salamat dol, God bless always. Salamat Maristel Humawan, no? Ang sa ako mga kamot dol, murag wa na mo gipadayon ni Lady in Red. Yes, niulong ni siya upload ron kay na reuse content ni. Na reuse content ni mga bagong channel ron, mao tin akong giingon daan, no? Kung ikaw bag-o ka nga channel, mo pay pagsugod nimo, ayaw na pag-usik-usik og upload og mga drama nga gikan sa laing channel, kay sigurado gud niya ma-reuse content din, no? Muna nga kung nakabantay ka nga nanay nag-upload sa mong drama, nga ikaw bag-o ka nga channel, pangita ang drama nga wala pa yung nag-upload, kay para dili ka dili masayang imong hago ba, hago kag edit, gasto pa kag load, yang resulta ma-reuse content, kinasayangan imong kahago, no? Tungod lagi kay gusto ka nga ikaw boy mauna gid, daghan imong subscriber, ikaw mauna ka-upload sa mga drama, pero ang resulta reuse content nga naman, namay mas nakauna nimo upload sa mga drama, no? So muna ni tabo sa mga bagong channel, no, mga ka-listeners, wala ma-approve ang ilang mga channel kay na-reuse content, no? Kato si Bisdak Oreg, na-approvean gito, monetize to. Pero tungod lang sa nibalik ako tungod nimo, no, nga naay mga daghang ga-upload, dudong variety show, no, katong iyang batuanon. Napadud si Lady in Red, na si kanang radio drama Bisaya, daghan silang ni-upload ba, Bisdak Oreg, yan na. Pero mas una-una itong kabistak Oreg, tinag-as na to, no? Pero mao lagi reuse content jud na demonetize, no? Hasta gani dramang bisdak katong nag-upload mga asoy ba, tungod lagi pag kay ning-upload sa mga drama nga dili iyaha, katong Putyok Bulingit o Spirit of Douglas, diyan na po yung mga asoy niya nga iyar mong kinopya sa ubang channel, katong kabisaya drama ba. So nitabo, bis na-approvean siya, tingali nalipat ang YouTube ato, na-approvean siya, pero wala mabuto sa kabuan, na-reuse content siya, na-demonetize, nawa iyang super thanks, nawa iyang ads, no? Una karon nagipang-delete na niya itong mga drama nga iyang kinopya, no? So mabito na akong gisigig tambag, no, sa mga niagi pa, no, nga ayaw yun pangopya sa mga drama nga na-upload na sa ubang channel. Kay may tabuan na gasayang-sayang kasi mong kahagog edit, kay imong ilisag video, thumbnail nya, ang imo na lang kay gikopya nimong audio, panang magpasayon lagi nga na kuha daag limpyo daan kay way copyright. Pero bisag di maka-copyright, reuse content ang labas. Sayang ang kahago, sayang ang load, no? Muna kung sigig tambag sa una, no, sa mga channel, no, nga mga bag-o ba. Muna si Amigo Amiga Drama, nakaibalo na gid siya, no, nga dili lalim, hago-hago kag upload, manglamang ka sa ubang channel, mangupya ka, ang resulta bisag kapila pa ka magbalik-balik ug apply. Si makatestimonya na si Kwan Amigo Amiga Drama, mga ka-listeners, no, makatestimonya siya nga di gid lalim dai, mangupya ta, magpasayon ta, wagi nungdan kay ano, kapila to mga apply si Amigo Amiga Drama, murag kapito man dito kawalo, wagi ma-approve. Pero sa dihang gidelete na niya tanan tong mga drama nga kinopya niya na mga kapariha, ni focus sa mutya ni Baliling, diha na-approvean siya. Ano man, wala may laing nag-upload sa mutya ni Baliling, no? So mo na mga ka-listeners akong tambag sa mga bag-o, no? Labi na Lady in Red nga paspas kayo mo maguna-una gid. No? Muna, no? Dispito ay lang gid sa ubang channel, no? Nya para ma-approvean jud, no? Ang respeto ay good mo, ang pagrespeto kuan nindot yan na, no? Tinabangay para sa kami ni Vicenzo Gilaan, ni Amigo Amiga Drama, na respeto ay good me, no? Kung sa ubang channel ni respeto ko, dili ko mag-upload ug unsay ilang upload, para ni Dudong Variety Show dili ko ma-upload ug unsay iyaha, unsay kang Vicenzo Gilanon, no? Dili ko mo upload ug unsay naay niya, kay siyempre para maokihan pud siya, ma-approvean pud siya ba. Kay ug ako nang buhaton yun, may nungdan, no? Magsayang-sayang ta sa tong oras o gani mag-reuse content tanan, no?
Sayang kayo. Nya taas-taas kay kog istorya no. So sa sunod gayon na po kumubasa sa inyong mga comment mga kalisino no kay kuan taas na po tag vlog no. Yep. Pero dili ako sayangon ninyo mga comment. Basahon na to ni sa sunod higayon na tong vlog mga kalisino no. O mo basa sa tag dugang na lang no. Puno tagamay. Annalyn Buatis, salamat sa pag-upload lods. Maura jud ako kalingawan. Imo mga upload balag maghulat basta na i-upload. Salamat jud. Salamat kayo Annalyn Buatis no. Nya si Gwen Birana ay hi lods, shout out. Salamat sa mga upload makawala kamingaw. Kana dili gusto maminaw sayaw yaw ayaw yaw og ayaw saan di maminaw sa kaklaruan. Kana dili gusto maminaw sa yaw-yaw. Okay mo. Kana dili gusto maminaw sa yaw-yaw. Ayaw og tan-aw o paminaw. Ayaw paminaw dire. Mindset uy. Salamat Gwen Birana no sa imuhang pag tabag pasabot no kay sakton po na no. Digid maminaw na lang ganito no magreklamo pa ta no. Salamat Gwen Birana no. Wala nga ang uban no, di na lang gud magyaw-yaw. Di ganan sa vlog, i-forward dito sa drama no, di ganan sa ads, escape ang ads, okay? Ana lang kasayo no, mindset, sakto ni ingon ni kuan Gwen Birana, mindset yun no. Initiative no, yan na. Nya si Ma'am Gisuli, wow, thank you Sir Jan sa sumpay og sa kanunay amping sir o God bless, thank you siya, shout out kanunay. Salamat Ma'am Gisuli no. Ikaw Sir Ma'am no, amping kanunay Ma'am o God bless ni Ma'am no. Salamat kayo Ma'am Gisuli no. Nya si Reggie Creed thanks ako ra gyapon ni og ang kinabuhing sugod nun vlog. Daghang salamat sa upload nimo drama. Ikaw ra dito si kinabuhing sugod nun Reggie Creed no. Salamat kayo Reggie Creed no. Og kinabuhing sugod nun. Duha day imong channel no. Nya diri lang tatama ni kuan Ma'am Bell no sa iyang comment no kay taas na putag nabasa no. Biro nagpa-shout out. Si Chay Dogi no. Si Chay Dogi ni tingog na. Napungot na kay taas na kay tag istorya na. So si Ma'am Bill no Anski. Hahaha namuot jud ko anang mga reklamador sino eh. Sakto jud ka. Wala sa initiative. Dili na lang jud i-forward. Hahaha. Murag way mga utok. Salamat kay Ma'am Bill no sa mga suporta no. Sa imong pagsabot Ma'am Bill no. Sayo na bitaw na initiative na lang gud no. Dili lang gud magsigig. Di na lang mo comment og negative ba kay maka-heart na pod no. Di ba pud dalim sa side na mo nga uploader mag-edit hago kayo. Stress kayo halabad sa ulo. Nya nag-upload na komentan pag yun og maka-heart ba nya no. Mo na nga kuan musabot na lang gud no. Nya og gusto ka makatabang dili ka mo skip pero og di ka gusto mo tabang skip gid nimo. Wa koy problema na no. Kung di ka gusto mo tabang skip good ang ads nya kung di ka ganan sa vlog i-forward dito sa drama no nya na lang kasayo initiative good. Salamat Ma'am Bill no. Nya dili lang taman sa ka Ma'am Bill no Anski og di ta baglangan paminawan ninyo ang part 6 sa Iampo Ko Ang Kalag Mo. Niya ang sumpay sa atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalag mo. Unya, asa man i-display nyo rito? At doon to sa plaza. Ato ta mo diretso dito? Oh, bros. Ako naman sa itong gipanda mga duha ka mga dagkong tent dito. Aron siya ingon dili mainitan ang atong mga tanong mga dala. Daghan ka mamalitan ninyo rito? Doon din nagsaada ko, bros. Labi na ang mga ka-berks ni Mami. Mga dunya ba yan? Mao ba, Philip? O, kumbayan kini atong negosyo, Princess. Mao ni gitawag og Double P Botanical Garden. Double P Botanical Garden? Meaning, Philip and Princess Botanical Garden. Unsa? Okay kayo! Sa motyog suya anis Miss Indira. Dito mo guna ng may masuya. Parayon na ta. Philip, Diretso to sa plaza, bros. Kaya ang uban karon nagpaabot na. Kung gusto mo palit aning mga talong among gikumpra ni Princess. Ngiga! Nangadayo yung customer? Oh, bros. Maura. oh, Mateo.
Ngano? Mingaw malagi, way, goromrong sa imong kaberg sa sugal, sa madyong. Wa. O, sa man yung imong mga alay? Na nabuang sa pagpamalit og tanom. Mga tanom. Mga tanom lagi, nayabag ang mga tao sa pagpamalit og mga tanom. Ang uban, misaka sa bukid. Kay tuwa, namalit og mga tanom. Sa ba ng mga tanom ba? Nagkadaiyang klase sa tanom. Na ay daghan. Na manggani tag 200,000 pesos. Nayabag na. Tanom lang, 200,000 pesos. Oo, lagi. Unsa man ang klase sa tanom? Ginganlan og Manila's Pride. Manila's Pride. Manila's Pride? Kada kong binuang. Bahala ka. Bahala ka gili ka mo tuo. Basta kay ang gikabuangan karon mao ang mga tanom. Nagkadaiyang klase sa mga tanom. O ang akong mga kumari, nag-text man gani nga na ako no'y display karon. Ano sa plaza na to din eh. Mo display ko noog ang Double P Botanical Garden. Double P Botanical Garden. Yes, Mateo. Na ako no'y mga display nga mga tanom. Mao ba? Moadto niya bitaw ko. Kay moadto sila si Kumari Gwendolyn, Kumari Imelda, Imelda. si Kumari Ninia, Ninya. si Kumari Susana Abellanosa, o si Kumari Paps Sakul. Mga adunahan. Mamalit. Oo, Mateo. Nakabuang sad sila sa mga tanom. Mga buang sa mga tanom. Ha? Nay mga baligya karon nga 10,000 pesos. 10,000. 15,000 pesos. 25,000 pesos. Unsa naman tao nagklasiya sa mga tanom? Ha? Kamahal na ba na? Mauman ka na'y nauso karon. Busa dili sab ko magpabitin. Kinahanglan nga doon na sa Mateo. Onya, mamalit pod ka. Ay, of course. Dili sa ko gusto nga mabintahan ko sa ako mga kumare. Hinoon, kaya bawa mo ko si mong kinaiya nga di yun ka magpabintaha. Di yun ka magpalupig. Ay, asawa gud ko ni Don Mateo Sandoval. Ayaw kong ingnang magpalupig ko nila. Maura. Okay, niyan sa plaza. Narito. Nisugat na ang pipila ka mga tao? Mao ni sila nga akong gipandam sa tent. Unom ni sila ka mga tao. Ug mo'y mutabag diskarga sa itong mga kinumra. Princess, dali, manaog ta. Oh, Philip. Narito, tanawa. Nanay mga nagkawas sila mga sakinan nga nagpaabot to. Uy! Kailang ko ano nila? Mga kadua man ni sila ni mami ni mo. Mga bigati ni sila. Mga dunya ni sila. Mamalit ka na sila, bros. Kanindot. Sige ma'am, pili lang mo. Nagdaydaya ka ng klase sa mga tanong nga niya karon. Naay Popeye, naay Black Majesty. Naasay Black Cardinal. Doon ay Red Moon. Doon ay Thai Cancellation. Okay, hala, sige, pamalitan mo. Doon na tayo mga kataliya, ha? Kalatiya, boss. Kalatiya. Sipya ko nyo rito na. Balik ko na ko, ha? Naam tayo mga kalatiya. Nay philodendron. Nay diclone. Nay rainforest. White Knight. White Knight. Nindot. Suman. Naay Migans, Pink Princess, o Cobra Fur. Okay. Pamalit na mo. Sige, Balik na. Nindot kayo. Pulos ni mga nindot. Papalit ako. Hoy, ma'am. Kani, diri. Okay, ma'am, sir. Pili lang mo. Kinigaan ko ang Wala. Blood Garden, ma'am. Ay, napilian jud. Gusto ko ani. 5 kabuka ko ani. Luta. Wow. Kinisan, unsa man sa ni? Black Majesty. Kana, Black Majesty. Gusto ko to. Sige, pili lang. Pili pa. Napilian jud. Okay. Saan na kita bukas mga tao? Magsusi ko. Uy, naay na nagtaog mga tanom. Wow! Kaila ko ng mga tanoma. Mga mahalon man ang mga tanoma. Okay. Kaya mo mga higala. Pero nga, di mo mahudan. Pamalit na mo. Sa mga
di kalidad ng mga tanom nga gibaligya sa Double P Botanical Garden. Dali na. Si Bruce man ha. Okay. Hey! Bruce! Hey! Kinsam ni. Oy! Miss Indira, dali na, pamalit na. Nindot kayo mga tanong mo sa Double P Botanical Garden. Kasi tagiyaan ang Double P Botanical Garden. Oh, may lain pa. Sila, Senyorito Philip o Princess. Unsa? Yes! Samahan mo palit ka? Shit! Ha? Huwag ko mahangol, anak. Ay, kalag tinubagan. Nindot kayo mga tanong mo. Ang mga sikat karon nga tanom. Black Cardinal, naay Tricolors, Black Majesty, Redmond, o naapay Rubber Tree, Papay. Dili ko interesado. So na. dili yung ka. Magbahay, ani. 10,000 lang naman. Wa, kakita ka? Naas Princess, kita ka na? Ha? Oo nga, ganahan ka palit. Nindot kayo ng mga tanong mo. Ay, mga sikat kayo ni karon. Ayaw ka lang ka. Iyata ko na ni mo og 25,000. Oh. Shit! Kusog kayong halin, kusog kayong halin. Ang mga namalit, ulos gyud. May sakinan, sikat kayo. Animal. Shit! Oy, Miss Indira. Hoy, asan ka, oy? Palito na, blakaw mo noon. Lain na butasan. Klaro kayo. Nasuya, suya kay siya. Konsumisyon nga nagtanaw nilang Nyorito Philip ug day Princess. Oh, imo yung kung imong driver karon, Maura. Ano, reklamo ka? Ay, ano mo reklamo nga naibaw ka mga pinangga, you're the only one. Imo yung kung gigalgal sa pagpalit og mga tanong. Oh, magpalahi ta, Mateo. Pawagtang sa stress. Ang mga tanong, pawagtang na sila. Aron mawagtang ang akong stress nila ni Philip o Princess. Mamalit kong mga tanong, aron akong kalingawan. Okay. Hapit at mo abot sa plaza. Punoon ko kini nga tong pick up sa mga tanong. Oh, may problema, ikaw mag-igo, Maura. Sila ka na si Princess o Philip. Ang maligay mga tanom. Ay, wa ko magdahom. Nabuhi pa di ay ang anak sa akong igsoon. O karon, niya siya. Aron pagpangita o hustisya sa gidangatan sa iyang ginikanan. Makahimo ka ka, Princess. Nasuod naman kayo mong Philip, nganak, sa demonyo nga Don Mateo o Doña Maura. Oh, si Miss Indira, naa siya. Subscriber you are calling is busy at the Kalagod. moment. Please try your Bisag call yun sila ko tawag sa Madam Maura pero di na ko makontak. Percent. Subscriber you are calling is busy at Off the mo moment. tingali ang cellphone. Please try your call later. Sultihan ko ta sa skibuhat ni Philip o Princess. Nagkauban sa pagpamaligyag mga tanong. O gusto pa kay halin? Kung bisit ba ya? Naglakot kung nagtanaw ulit siya. Hay! Oh. Hay! Ikaw! Guwapa! Tiguang buang. Guwapa! Wag ka palit tanom. Ano ba palitan mo ko ni mong tanom? Nindot ilat tanom do. Di ka gusto? Huwag ko'y gusto. Bisit. Hawa ni be! Patirat ka ron! Ge. Hawa na lang ko. Suko hindi ay. Okay, nana sila. Dagang tao, ha? Ay, kanindot sa mga tanong. Oh, naninagawas nga nagbit-bit o mga tanong. Dali. Mga naog kita, Maura. Kumusta? Susana Villanosa, kumare! Nakapalit na mo! Uy, kumare. Mari Susana. Nindot ang mga tanom sa Double P Botanical Garden. Mao ba, Mari Susana? Abili mo. Bilib ko sa imong anak nga si Philip. Oy. O kanang iyang kauban nga si Princess. Ila da ay kining negosyo. Unsa? Ila? Yes, Mare. Pamalit na. Ay, mao ba
ba di ay, Mare? Ay, Mare, nakapalit na kog mga tanom na ako'y tricolors, tag 4.5K. Black Cardinal, tag 10,000. Ay, mao ba, Mare? Og mupalit pasad ko og Black Majesty, Mare. Okay, sige. Magpadayon lang, Mare. Mare, ubay-ubay na kag nakumbra. Ay, yes, pare. Nakapamalit na ko. Ay, negosyante gid kaayo na mong anak pa rin, nga si Philip. Sila gini ay? Ang atong anak. Mateo, ang atong anak nga si Philip, maoy tag-iya sa Double P Botanical Garden. Sila gini ay? Philip, kung sa akin ang imong gibuhat, ha? Yes, mami. Mamalit mo? Kamay na lang naman eh, pero gilanan ti kami. Naibaw ko nga gusto ka ni. Niya ay Rainforest, Tricolors, yuman niya siya ay Red Moon, Black Cardinal, Black Majesty, White Knight, Orlando, Sanado, Silom o Florida Ghost. Philip, kamo si Princess ang nagkumbuyan? Yes, mami. Ni ay papay. Og negosyo man ni mami, bayri lang kog 100,000. Bayran ko na. Bisag 200,000 pa. Basta, why appeal ka na si Princess. Mami. Princess, pila ka na tanan. Si Philip lang ang muhatag sa presyo ninyo, Don Mateo. Ay, ikaw na lang. Dughan biyas ka na. Ay, ikaw na lang, ha. Pila ka ng tanan, ngay mong gilain, ha? Si Philip na lang lagi. Mahimong ihatag ra na niya ninyo. Dugas ka na. No, dili, iha. Dad. Kinahanglan nga bayaran. Philip, iho. Why problema, Daddy? Pila ni tanan. No problem, Daddy. Ako lang ihatag na. Uy, iho, no. Ay lang, Dad. Ngayon. Suko si Mami. Inyo lang na. Ay, dili. Kabala ka nila. Negosyo ko rin ninyo. Bayaran ko ni. Ako na regalo ni Mami ninyo. Iho. Sa negosyo, importante nga bayaran kayo. Aniya, saman, madara ba ni 100,000 pesos? Okay na, Daddy. Okay. Ayaw na lang pabayri, uy, Philip. Sa imo man ang mami ug daddy. No. Basta negosyo gani, Princess, bayaran gina nako. Dili ba, iho? Nana, Mamaura. Nakarga na ako ang inyong ipamalit, nana. Otro ka, bros. Ano? Nitabang kanila? Oo, natural. Bata-bata ko niya rito, Philip God. Tahod ko kayo niya, God. Bisa kung sa'y isugo niya. Tahod ko. Mo ba? Oo. Dali ra. Ano? Dali ra. Mag-isi ni akong t-shirt, ma'am. Unsay nabuangan ni Philip ni Anang Princess? Ayaw. Ayaw, ginata, mamuy. Layo na sa dana, mamuy. Tumagay! Ako kayawan, di ko ni mo, mamda. Tumudas ka gwapa o kabuutan tingali, Mamaura. Unsa? Tasan ko na. Muna, ma'am. Karoon lang. Parison ka sila ba? Parison ka sila, ma'am. Kay, kung man, click man dayon ila negosyo. Wala, hurot dayon. Mo ba? Ha? Shit ka, Bruce. Shit ka. Ha? Wa ko makagusto ni Anang Princess. Nakadungo ka, ha? Wa ko makagusto ni Anang babayana. Ang problema, ma'am, kay ang imong anak, nga si Rito Philip. Ka gusto kang Princess. Di na ko po nga ng ilang duha kag gugma, Mamaura. Bruce, babagan ko ka na. Ay. Kutob sa akong mahimo, dili ko makatugot nga kana si Princess. Mo'y mahimong asawa ni Philip. Ilang kamuti. Dili! Mao ba, Mamaura mo? Mao ka na'y timan Bruce. Timanan ko, kapila may pagtimaan. Anak nga di man nalisog timanan. Hello, Mama Ora. Ikaw? Di ay dugang nga gihatag ni Philip. Nindot kaayo ni. Red Moon. Green ang dahon. O doon na say puwa. O doon ay sa katunga sa dahon nga mo brown. Ilabay na. Uy, ano kun kaayo, madam, kung ako na ilabay? Princess, pwede ba, ha? Palai ang akong anak?
Madam, Pwede pa. Palay ang akong anak. magpalayo bitaw unta ko niya, madam. Pero siya mangod ang magpaduol nako, madam. Unsa? Sorry kaayo, madam, ha? Dili day ka maluoy nga mag-uol ang imong anak kung malayo nako. Princess! Maura. Ang saman. Adto na ba kita? Kana, Mateo. Hello, Mami. Ato na kami, Philip. Ni Sirit lang. Iho, pasag lang ang imong mami, sabtalan siyang. Okay rin, kasabot ko. Oo. Nasuko si Madam Maura nga nagkasuod mi ni Philip Don Mateo. Oh, mao ba? Oh, Princess. Pasensya lang si Mami, okay? Way problema, Philip. Dili man sa ko gusto nga mag-uol ka ba? Iho. Mateo, kadugay ba? Nana, Maura, my love. Excuse me, iho. Princess, excuse me. Na, excuse na. Wala, kisapot ang mayos, Madam Maura. Dauban ko ka ng mga tanom nga imong gipalit, Mateo. Nayabag na. Nganong dauban man imo? Tungkol ka naglagot ko. Ha? Sila di ay si Philip o Princess? Sila ang nagnegosyo? Mo'y nagkumbuyaan ng Double P Botanical Garden, ha? Kuan Maura. Kuan. Ug ikaw, sad, nganong nipalit ka man sa Mateo? Kay nakagusto man ako. Ikaw bitaw may naggalgal ka na ako. Ha? Wa magani ko mo palit? Makawag tayo makani sa stress. Hinungdan nga ni palit ako. Gipakita ko lang kanila nga nakauyon ako. Anong dili sila magduda kung unsa may sunod nga mahitabo sa ilang relasyon, Maura. Sige ka lang yung paggarpar, Mateo. Pero hangtod karon wa kay nahimo. Ha? May pang akong plano kay nahimo dayon. Unsay nahimo dayon? Ang pagsunog sa iyang tailoring. Ikaw gina mo'y utok sa mong hitabo. Bugo nga, Mateo. Bugo! Ha? Mao ka na ang milagro nga akong giingon. Maro ka mausag yun ka, Maura. Gusto ko mahimong alaot ka na si Princess. Hoy, imong cellphone. Hello? Madam Maura, nangumpra tayo mo sa mga baligya nga tanom ni Princess o Philip? Dili ako ang namalit, kundi si Mateo. Suya kay ko, madam. Ay, labaw na ko, Miss Indira. Nisurok pag-ayo ang akong dugo karon. Makalagot. Anak ni mo ang kwarta nga atong kita. Ay, di na ni mo, Philip, oy. Ayaw na ako kay tingalig mawa pa na. No, anak ni mo. Muna silbing tigo mo na to ang atong ginansya para sa itong kaugmaon sa atong pamilya. Philip, ayaw palabi, Philip. Ha? O siya'y ayaw palabi. Daghang babag ang atong relasyon. Princess. Numero 1 babag, mao ang imong inahan. Og mangitagit siya paagi nga dili ta magkadayon, Philip. Sa ako nagkikayong kanimo, dili magkababag si Mami kung kasing-kasing na hisigutan. Dili siya makapugong sa imong pagbati. Pero mangita siya paagi nga dili makaangkon og katumanan ang imong tinguha diri nako. Kung nagtinguha man siya na, labaw sa kunan ni kamot, nga matuman gyud ang atong mga damgo, Princess. Philip, nahibaw ko. Pero pahibawon talang kang daan. Dunay dakong bagyo og linog sa atong relasyon. Princess. Ug tungod sa maong katalagman, moabot ang panahon nga kung unsa man kadako sa imong gugma diri nako. Ingon usab ni anak kadako ang imong kasilag diri nako. Princess, huwag ka magkasabot. Kung sibot ni mo ipasabot na imong kipnulti. Ang numero 1 mahunlak sa atong relasyon, mao ang kagahapon. Unsa? Princess, gitagaan ko ni mong kalibog. O si kalabutan si kagahapon sa atong relasyon.
Masuta mo ra ka na, Philip. Inigabot sa hustong higayon. Princess. Unsa kini? Kwarta? Oo, nana. Ano na ni mo? Yan ang gipatigom na ako ang among ginansya sa bago namong negosyo. Nga mao ang mga tanom. Ikaw gid ang gipatipik sa kwarta? Para kuno sa among kaugmaon, nana. Princess, kung kalimtan mo ang imong panimaos, mulampos ang inyong gugma. Nana, dili magmalinaon ang kalag nilang Tatay Julian ug Nanay Paulina. Kung sa'y mahitabo sa inyong relasyon ni Philip. Kaungkagan ang sangputan. O giandam ko ng daan ang akong kaugalingon, nana. Wa ka mabalutli ni Philip, ha? Nana. Sa iyang pagpakabana nimo, sa imong kahimtang, sa iyang mga pagtabang. Nahibaw ko, dili bato ang imong kasing-kasing, Princess. Andam ko sa paghilak sa masakit nga kamatuoran, Nana Rosa. Princess? Niya, unsay sunod nimo nga plano? Ang paghatag og ganti sa mga taong nagsunog sa akong tailoring. Princess? Mao kini ang sketch nga gihimo ni Tio Moises. Kung asa ang lungag sa maong mga tao. Kinahanglan nga lihokon ko di karon dayon. Inigtikyop sa kangitngit. Problema niyo rito? Bros. Tugod ni Mami. Tanood na. Klaro kayong supak siya sa inyong relasyon ni Princess. Gusto mo ko na siya ni Miss Indira, good? Di na ko madawat si Miss Indira. Ano yan niya? Sama nana. Sama nana. May nangyari naman ninyo. Iya ka itong kagustuhan. Stilan. Tanaw na ko ng Miss Indira. Kuha na. Makapal ang muks. Makapal ang mukha. Baga nagnaong. Bros. Kuha niyo rito. Ang peligro, anak, kung musultin na siya ni Princess. Nga, may nahitabo na ninyo. O siya? Muna. O, yan nahitabo. Dili ka mausap ang pagmahal ni Princess diyan mo. No. Di ka na buhato ni Miss Indira. May lagi dili. O kung buhaton, unsaon man. Anak ako masuta. Kung unsa ka na ko ang gugba ni Princess din ako, bros. Mo nga, mangandam kita. Tungkol kinagtuo ko. Nga kana si Miss Indira. Muladlad gina, ngadto kang Princess. Yung nakabagkakon ay, yung nagikumbagkakon. Musulti gina. Huwag nabalaka ko niyo rito. Nga, mahunglak ang inyong relasyon. Tungod sa inyong kagahapon ni Miss Indira. Bros. Unsa niyo rito? Mao sa nagisulti ni Princess? Nga makaungkag sa inyong relasyon. Mao ang kagahapon? Yes, bros. Mori yung gisulti. Awa na, klaro na na. Maugid na. Manghinaot ko nga di ka na mahitabo, bros. Tuod kay mahal ko si Princess. O di ko gusto mawa siya na ko. Dili, bros. Mag-amping ka, Princess. Sa tanang higayon, Nana Rosa. Arin ako. Hinaot nga mo lampos ka. Naka full face helmet siya. Dinhi, ani ko dinis patayng kahoy. Ug sa unahan, mao ang lungag sa mga adik nga nisunog sa akong tailoring. Hinaot nga naa sila. Philip, gusto ka magunong makigsulti ka na ko? Mami. Kalabot sa unsa ba ka na, ha? Kalabot ba sa imong princess?
Yes, Mami. Direkta ang pagkasulti. Wa ko'y gusto kaniya, Philip. Kung may relasyon na kamo, putla sa labing madaling panahon. Sorry, Mami. Oh, nga sa ato pa. Musupak yun ka na ako? Mami, utang buot lang. Ayaw lang kong kinsa ang babae nga ako higumaw. Gusto ka gudi ay nga maguba ang atong relasyon, Philip. Mami, Pagpili. Sa maguba ang atong relasyon o palayan mo ka ng princess? Mami, dako ako respeto ka ninyong duha ni Daddy nga akong mga ginikanan. Kung tinuod ang imong gisulti, pues, tumana ang akong gusto. Pero kung dili ka magatuman, maguba ang atong relasyon, Philip. Mami, may kinahanglan ba gid ay nga mao ka na ang mahitabo? Kinahanglan gyud. I'm sorry, Mami. Huh. Dili ka makatuman sa akong gusto. Gikasubo ko, Mami. Kung mao ka na, kalimti ko nga imong inahan. Mami. Nakadungog ka? Kalimti ko nga imong inahan. Nagkasabot ka ba, Philip? Kalimti ko, leche! Doon ko sa ilang lungag. Oh, oops! Mayo ka nakapasalipodayon ko. Huwag ako maigo sa hayag sa suga sa motor. Oh! Bihon na. Babay! May gida silang babay! Ayaw! Ayaw, maluoy mo! Ayaw! Ayaw ka ba ka? Hindi ka na mo pasakitan, kundi namog kang palamian. Diba? Sugdan ko na! May panasa itong kauban! Pinsang! Salamat! Salamat ka doon ni Panaong ni Pusilila! Mudagan ko palayo din eh! Ikin sa magaang ni Panaong ni Pusilila! Bahala na na sila diha! Hang ako cellphone. Basi pa doon na pinaginawaan ni nila. Ako i-record ang mong panagsulti. Puhi pa siya. Dire! Mga salbahis mo! May babae pa mong gusto niyo yung amungan? Ha? Kinsa ang inyong amo? Ha? Kamu ang nagsunog sa akong tailoring! Pabag ako! Kinsa ang inyong amo? O kinsa'y nagsugo ninyo nga sunugon ang akong tailoring! Si Kinsa! Kinsa! Si Doña Maura. Patay na siya. Kuhaan ko sila gulakoy. Huwag magdali ko pahawat din napita. Oh, wa pa lagi babalik si Princess na Rosa. Asan kito siya? May paliton puno siya. Nato ka to siyang butika kay naglain ang iyang lawas. Sila na may tawag nagpahipaw siya eh. Pero ba nga magkakuyog ko niya? Ay na maikog na siya ni mo, Bruce. Ay di man ko na maunang rusagod, di man ko na nang ikog-ikog god. Akong ko'y gisangunan ko ninyo rito, Philip, sa pagbantay niya. God, busa nga, kinahanglan nga, mahibaw yung kukunasa siya. Aron sa ingon ba nga, kung mangutanan sa inyo rito, Philip, nako, matatubag dayon ko. Ay, naanas princess, ay. Oh, sorry Bruce. Pero dili sa tanang higayon nga mag-agad po nimo. Kaya naasa ko'y mga lakaw nga dinalian. Ay, kuwan man god, kuwan man god, dapat yun nga mo pahibaw ka. Pahibaw ko nimo ba? Uli na mayo nga mula ka kang ikaw usa kay si Bakog doon na niya mahitabo nimo. Akong bago. Ako'y manubag atong inyo rito, Philip. Sorry. Si Kuko kininarawan. Kuko, hello. Don Mateo,
Tunay ngilad nga nabalita. Unsay ngilad nga balita? Doon ay tulog at tao nga kipatay. Di mo lang dugay. Sa sige patay. Kinsay gipatay? Hinuon, mga kagaw ni Skadlingban. Sipot mang ipasabot. Ang kabugang. Unsa? Ang kabugang. Kinsay nagpatay kanila? Mabawi kung kinsay kapatay kanila. Pagsusi ka mo dili, Kukuk. Kinahanglan nga atong mayabawan. Kinsa ang nagpatay kanila? Unsa, Mateo? Magsusi na. May gipatay ko no. Tulog ka tao. Sakop sa kabugang. Unsa? Tara. Magsusi na. Oh, sila nagsuot ka niyo. Aura niya. Oo, unsa kining hitabuha? Unsa ning hitabuha? Ay, patay nun. Tulog ka na ako. Ay, ikaw panangis pa na. Wala mo yung agis pinusilon po. Kinsa man ka kining mga tawanan? Adik na sila. Sakop na sa kabugang. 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 Maura, tanawa, tutuki. Betan. Oh. Sila ang gipatay? Mga sakop nga adik o arsonist. Oh. Kinsa nagsuot ni ini? Maura. Unsa ba kanang imong gibasa? Usa gini kada kong binuang, Mateo. Magkikinsa kayo nagbuhat ni ini? Ay, unsa lagi ka na? Aniya, basa. Bebe. Namatay ang imong mga sakop nga mga adik o arsonist. Mao ka na, Mateo. Kinsa nagpada ng imong suot? Wa ko mahibaw. Gibutang ka na diha sa may mailbox na to. Asang gwardiya na to? Wa magkamatay kinsa nagsuwat og nagbutang nini? Mao ka na gusto na kong sutaon, Mateo. Kung kinsay nagsuwat ni ana o gibutang diha sa atong mailbox. Pero tugani ko sa tinuod, Maura. Katong mga tawanan nagdipamatay. Mao ba kadto sila ang imong mga gisuko? Sa pagsunog sa tilorin ni Princess. Sila ba kinay? Yes, Mateo. Sila. Ako lang gisuta tungod kay mao katong mga tawhana. Nakamay umag ko. Ni atong bayhon ni atong tawhana nga imong gidunulan og kwarta diha sa may gate. Diret sa may gate. Diba? Oh, Mateo. Mao ka tong mga tawana. Og kipatay sila. Og may paskin ka na. Adik og arsonist sa ato pa. May nakasaksi sa gibuhat niya itong mga tawhana, Maura. O kinsa man siya, Mateo? Dili ko makatubag kung kinsa. Kinaang nang mailhan siya. Ang mahipos siya, Mateo. Maura. Katingalig mo abot kiningatok ang Philip. Kita lamang ang nasayod, Maura. Hulagi, kitara ang nasayod. Pero kini nagsuwat ini. Ha? Dili ka ni magpahibaw nga to kang Philip? Nga magtumbok nga ako kadtong mga sakop. Unya mo anggo sa deka. Pamakakutob sa mahimo. Mateo. Si Don Mateo. Hello, Don Mateo. Hello. Kobog. Di ba ang kabugang mausap kini unta ang imong gisugo aron pagtagid kang princess pero nasanda tungod ni Philip? Yes, Don Mateo. Mao ba itong mga tauhana ang nagamatay? Kauban na to pero dili tumawa sila akong gisuko. Mga bulay o kanang grupuhan. Mga sanggabon. Pagkadali nga mamatay. Mao lagi nyor. Pero ang pangutan na. Kinsa nagpatay kanila? Mao kani atong sutaon. Ilhon kung si kinsang nagpatay kanila ko. Kung mailhan, kung ikaw gani ang makaila, may ganti ka kanako. Di ba, iimbestigaran naman sa mga kapulisan nyor? Pasagdan na itong mga pulis nyor. Nga maoy mo ila kung kinsa ang maoy kriminal. Muhatag kong ganti ko. Kung kinsa ang makahatag ng informasyon, makatudlok makaila, kinsa kining maong mamumuno. Muhatag ganti nyor? Yes, muhatag kong ganti. Aron sa iyon, daghan ang mangita sa maong kriminal.
Tungod kay dili ko gusto ka dunay killer dinhi sa ato David. Gusto ka nyor? Dili ta gusto nga dunay kompetensya sa killer din napitan nyor. Gugok. Kung doon na may killer, kana, mao kita. Ug dili ubang tao. Bugo nga kukok. Atunto ka dudong. Ayaw pag-angkon, bisag ibala ka paskan yun, buang hanggaw tunto kang dako kukok. Don Mateo, nataw na tingali ang tao nga mubatok sa imong kahong dapitan nyor. Unsa? O sikip sa siya. Ha? Kinsa kukok? Mao nay dili ko matubag og kinsa Don Mateo. Ilha kon si kinsa siya kukok. Ilha. May ganti ka karabon. Hatagan ko ikaw 200,000. Kung mailan mo siya. 200,000 nyor? 200,000. Pwede punan gamay? 250. Okay, kana Don Mateo. Paningkamutan ko na Don Mateo. Laki pagkapulisan akong dasigon nga kinahanglan nga madagpan ng kriminal. Tungod kay dili ko gusto nga doon ay daghang krimen nga may tabo din sa atong napit kukok. Labing maayo, Don Mateo. Yes, Chef. Yeah. Oh. Yes, mao ka gusto na kong mahitabo, Chief. Muhatag ko ganti. 250,000 pesos. Si kinsa katong makadako kung makatudlok, makaila, kinsa ang kriminal. Tungod kay dili ko gusto, Chief, nga dunay mga dautan nga mulungtad dinhi sa among dapit. Buhata kutol sa mahimo niyo, Chief. Okay? Okay, thank you, Chief. Okay, bye. Oh. Okay siya nang imong gibuhat, Dari. Kinahanglan nga mailhan ng maong kriminal. Dili ko gusto, iho, nga magpadayon kini dinhi sa atong dapit, makatag kini daotang imahin dinhi sa atong dapit. Gusto ka, Dari. Pero, badlo ko nang kulkatos katiling bang nga tawhana, Dad. Bisa na iho. Kung badlungon man gani, ano na tay hukmanan. Ipaagi sa hukmanan, dili kay diretsuhon og patay. Dari. Hustisya. Doon ay proseso. Dili ka na maayo nga hukman lang dayon nimo ang tao. Way hustong proseso. Dili ka na mao ang gusto kong mahitabo. O niya pa, Dad, may dadawat pa kong mga report, Dari. Report. Unsa ka nang maong report, Philip? Nagkatuko ng mga tauhana. Sakop sa kabugang. Mga adik o arsonist. Unsa? Kinsa may nagsulti ka rin mo niya na? Mao ka na mga huhong-ihong sa mga tao, Dad. Hearsay. Way igong kamatuuran. Mabitaw nga ako. Di ko gusto mo tuo, Daddy. Pero, basin og tinood. Philip! Basta doon ay aso, doon ay kayo. Unsa? Nagpaminaw ako sa inyong panagsultihan ni Philip Mateo. Nakadungog ka na may nampati na siyang istorya nga kadtong mga tawhanan, mga adik ug arsonista. Oo, Mateo. Ug kinsang nagpakalat sa maong tabi. Wa ko mahibaw. Nagrusa? Nang? Ngano, Bruce? Kanang, doon ako'y balita mo. Asam di si Princess? Ni Pahuay, ang ngano madunta, usabak ng balita. Rosa, kuan ba, kanang niya. Katong ipatay nga, tulog ka mga tao. Ang ngano man, mga arsonista kunutok ug mga adik. Arsonista? Arsonista. Buot ipasapot nga. Kusog karon ang balita nga, katong mga tawhana, mo nagsunog sa tiluring ni Inday Princess. Unsa? Dili lang tamo tuo, anak Bruce. Pero, day, mo na'y balita. Ang atong tuhuan, kanang dunay likod nga ebidensya. Pero kung sila man gyud, ang magbayad sila silang kasalanan. Pero kung sila man ang nagsunog sa imong tiluring, day, kana, doon naging nagsugo nila. Tingali. Pero si kinsa may nagsugo nila? Mura dili sad matubag na Princess. Lisod kayo na tubagon. Kanang tanan, Bruce. Mahibaw-an ra na sa dili madugay. Tungod kay dili sa tanang higayon na magmalampuson ang mga dautan. Jingle bell,
jingle bell, jingle all the way. Oh, Moises? Ay, princess, kinsang naghipo sa maong mga tao. Ang ilang kasalanan mo ay naghipos nila, Tiyo. Aron makikita sila kang satanas. Doon ay laing dakong illegal. Hindi ko suot si Don Mateo. Angon sa Tiyo? Ang iyang karnaping syndicate. Mga motorsiklo nga bago. Ilan ang kawaton. Isuot nila sa ilang shop diha. Pantalyalan ng ilang bikiri. Pero sulo yung bahin. Usaga na kong shop ug anak na isuot ang mga kinawat nga sakinan niya. Dayon, ilis nagpintal. Ug ilang ipamaligya. Salamat sa kasayuran, Tiyo Moises. Hinay-hinayan na kong putol ang iyang mga gaway, Tiyo Moises. Magbantay ka, Inday. Haligon ang iyang mga gaway. Sa tanang higayon, Tiyo, ako magbantay. Magalo na pailain. Mas peligro o grabing negosyo ni Don Mateo. Angon sa Tiyo? Kanang iyang bagsakan sa mga isda. Nga naman ang iyang bagsakan sa mga isda, Tiyo. Plantalya lang ka na. Pero adunay palaman. Unsay buot mo ipasabot, Tiyo? Ang mga dagkong isda. Yan doon sa nila. Dunay palamang drugas. Siguro ka ba, Tiyo? Asa ang ilang bagsakan sa mga isda? Di halayo sa baybayon. Nay dakong budiga. Ug adto mudong ko ang ilang duha ka dagkong lansa sa panagatan. Asa kining dapita, Tiyo? Naghimo na ko og mga sketch sa mga dapit. Ngayon kong giingon kanimo. Ang ilang shop para sa mga sakyanan nga ilang gikarnap. Ug ingon man, kanang ilang dagkong budiga. Nabagsakan nila sa mga isda. Pero dunay palaman ang dagkong isda sa ilang mga tinais. Asa ang maong mga sketch, Tiyo? Pila kahi kayon nga makita ko na si Princess o kanang giingon nga buang nga tiguang nga magsultihanay. Buang gid ka ng tinuoy. Nganong pirmi man silang magsultihanay? Lain na nga akong pagtuo. Nagduda ko silang mga lihok. Nagbuwag-buwag ay. Huwag mo nagtunay kidunol ang tiguang nga tukang princess. Hey! Ay! Amo ka man, Bruce! Iyawan man lang ko ni mo ay. Pakalitan man ko ni mo. Warang serious man kay ka. Kunya, imong tinanawan. Tuwan mo gipunting nilang princess. Huwag ka masayag, Bruce. Si Piat pa'y mahugtaan pa yun ko. Mga tanak ko. Unsa nang maong tiguang? Buang gina siya? So, ibot mo ipasbot. Ay kanang tiguang nga perming ikasulti ni Princess ko. Kanang gingalan og Moises Buang. Sa man buang gina siya? Alam ni Sindira. Ang magduda ra ba nga buang atong tiguang nga? Moises Buang! Unsa? Sabot may pasabot ka buang ko? Dili ba? Kanang nagpaliwanag lang. Ay, tsukog binuangi, Bruce. Ikaw baka makailan ako kunsa ko. Mau ba, Miss Indira? Na, mas labaw kang wa makailan ako. Hilom. Kuan ba? Ay, kalman god. May ibalita ang ako nimo pero ay na lang eh. Huy, ngano. Unsa na ibalita nimo nako sulti ko? Ayaw na lang. Breaking news unta ni. Manya ay. Unsa lagi na? Ay, na lang ko. Unsa lagi na sulti ko unsa na. Di ka bilan sa man, ha? Sa mga pagkagunita. Ay, nabaw ka nga. Nga. Doon ay gipatay. Di pa na ako gipusil. Ay, oy, nahibaw. Ay, gyud sapa. Maoy, humihong karon. Katong mga tawana, mga adik, unya, asonis. Si Arsonis? Tao nga mo'y nagsunog? Mo man na inikatap karon balita. Okay sa mga nagbalita, ana, ha? Ay, basta mo na inikatap nga balita karon. Unsa? Si Miss Indira. Oh, hello, Miss Indira. Manubaw ra, naibaw ka sa balita, Roen. Oh, sa balita? Di katap ang balita, magkadtong gipamatay nga tulog ka tao, mga adik o mga arsonist. Kinsa na pagkatap sa maong balita? Ang nagsulti na ko, si Bruce.
Okay, salamat sa info. Akong ipatawag si Bruce. The Princess, day. Ipatawag ko ni Madam Maura. Oh, mao ba, Bruce? Aw, atuon gid nimo. Kay mo man ang agawon. Oh, maugid, The Princess. Pero uy, ikaw. Lagi paglakaw ko. Kay karong panahon na. Piligro kayo. Salamat sa pagpahinomdom, Bruce. Oh, may bawon talang ka ha. Si Miss Indira ba? Kanunay sa diyeng. Nagpaniid sa imong kalihukan. Unsa? Una. Pirmi siyang makakita ninyo ni Moises Buang nga magsultianay. Nutanaw ganay siya nako. Kung pinutanay bang buang si Moises Buang? Bruce, napapata naman siya ni anak, Bruce. Nah, ambot lang ka anak niya, uy. Mga ay kumpiyansa ha. Kita na si Miss Indira. Kontrabida kayo na sa kinabuhi ninyo ni Rito Philip. Nahibaw ko, Bruce. Busa magbantay ka. Sige. Hindi na ko maglugay ha. Madto na kong Dunya Maura. Nga nung maghagi patawag man siya? Lingkod, Bruce. Salamat, madam. Unsa may akong ika-alagad, madam? Gusto kong direktang tubag. Kinsay nagsulti nimo nga kadtong gipamatay mga adik ug arsonist. Ha? Kinsay nagsulti nimo? Mao manay kon huhungiho nga ako nabati sa mga tao, madam. Nangutana bitaw ko nila kung kinsay nagsulti nila. Ikaw lang itubag nga. Nakadungog rami, bros. Una ra. Nagsulti ka ba tinuod? Oo, oy. Ano kang mamaka ko nimo, no? Sa may ako makuha og mamaka ko, madam. Pero, para na ko, kung katong natawhana, kung tinudanay nga mga adik og arsonist, may rason nga gipatay, oy. Bruce. Kung giligha kadto sila ang nagsunog sa tailoring ni Princess. Philip. Kung tinuod man ang balita nga mga arsonist sila, posible na sila may nagsunog sa tailoring ni Princess. Bitaw no? Murag may tuon niyo rito. Paghilo mo! Wa ka mo'y igong kamatuoran, Bruce. Philip. Mapagduda lang kini ako, mami. Tungod lang sa imong paglaban ni atong princess, magpataka ka na lang o pamasangil? Dili man gina pasangil, mami. Nagbase lang ko sa mga balita. Paghilom! Huwag sa magkausap pa, Philip. Pahinumduman ko ikaw. Nga kung may relasyon gani ka mo ni Princess, putla! Mami. Tungod ka dili di ko makadawat nga kanang princess malambigit sa imong kinabuhi. Nagkadungo ka ba? Sorry, mami. Pero dili ko matuman ang gusto mong mahitabo. Philip! Nga sa ato pa! Magtumay kayo sa imong gusto, mao ba? Mahal ko si Princess, mami. Huwag dili mahimong isalikoy ko siya. Mami, hangyo ko lang. Ayaw lang pagbuti ang pinitik siya kung kasing-kasing, mami. Dili na giday ka mo patuon ako, Philip. Dili ka na maminaw og tambag sa imong inahan, ha? Huwag kay ikapaos. Huwag ni mo huna-una, kung giunsa ko ikaw sa pagpadako. Gihatagan sa tanan, ug mao kinang imong ipaos na ko. Salbahis kang pagkaanak. Mami nga, naunsa ka, mami. Ako, dugahan. Nyorito, urong. Gi-atake ng minahan. Patay na ni. Hilombros. Mami, dadun ka na mo sa balanan. Pasagdi ko. Mami. Palayo, Philip, ha? Palayo. Sige. Nior! Mateo! Nior! Daon sa kini. Maura! Nior. Daon sa kini. Dado na to sa ospital. Si Maura Philip, tabang niya ko. Oo, dad. Palayo. Ayaw pagikap ka na ako, Philip. Palayo, leche. Hala! Ituskig na! Madam Maura! Madam pasalua atong ko sa mga sa. Madam pasalua ko. Pahilo, bros. Dad, udatos na baladan si Maura. Tabang, bros. Pagdali, bros. Doon, Mateo. Pastilan. Dili ba ka ni COVID? Ako ang damo na si Kananda. Pagdali, Philip. Kinahanglan na maluwas ang imong inahan. Dili ko gusto mamatay ang imong inahan. Maura! Maglisod ko. Ala? Sa pagkinawa. Wa na ni. Pagilo, bros. Doon, Mateo. Sila ni magtawag lang tigmari. Oy. Ato na ni pakumpisa nun si Madam Maura. Mo kumpisal ka, Maura. Mahapakan ko na ron si Bruce.
Buisit ka, Bruce. Buisit ka, Bruce. Sa ospital na to dadun si Maura. Sa ospital! Tabang, tabang. Sige! Sige, larga na, Philip. Larga. Dad. Ibiyahan ko nila eh. Ibiyahan ko. Iahak mo lang. Mamatay na gatos doon ni Maura. Kung mamatay man, makuhaan ang malditang istrikta ni Dapita. Sandig, Maura, sandig sugan. Maura. Apo-apo na ako. Ngano magod ka, ha? Nanong naimod ka man ini? Sabay hinungdan, ani, Maura. Ang salbahis mong anak. Si Philip. Tiyo, magtuman yun siya ang gusto. Di ko gusto nga malambigit siya ka, princess. Uy, mauli ay, Philip. Dad, nakadungog ka ang imong inahanin taon. Dili ka pa maluoy kaniya. Daddy. Kaluoy ang imong inahan. Dad. Dili ka ba makonsensya nga mamatay ang imong inahan? Nagtinga-tinga na. Di ka ba maluoy, Philip? Mami. Mateo. Mami, magbalikon ka. Unahon ti kapag kag Mateo. Paginoon ni Iswit. Mas ang pagpadakan, Philip. Mituskig. Kinahanglan nga makabutan kita sa ospital. Maura. Unsa? Mao ka na ang dahita po. O laging, nagrusa. Diha, magyog ko. Nga no, Bruce? Kuhan kining, day princess, kuhan kinang sultihan ka. Murag, bati ni balita. Pero kinahanglan yung nga masayod kayo ni. Saan sa Bruce? Si Madam Maura, giatake. Giatake? Saan sa? Kalit kayo may huog niya, dughan. Tuwag, dali nila pagda sa ospital. Unsay hinungdan, bros, nag-giatake man. Huwag ka pa makasulti na ako kung unsay hinungdan. Ay, kung ang hinungdan, giatake tungod kay... Nagkasumpake silang niyo rito, Philip. Unsa? Saan sa ang hinungdan nga sila nagkasumpaki, Bruce? Tungod ni mo, day princess. Ako? Ako ang hinungdan, Bruce? Day princess. Maura. Maria naman. Kinsa manas Maria, Mateo. Mas madayon na dyan ko ani kamatay. Mamatay na yung tingali ko ni Mateo. Ikaw bang niyas kung napinti magkamaratol? Pangkasi mo. Huwag maratol ka, maghiskot ka mga pangan sa babay. Maura, ginhawa, ha? Ginhawa, Maura. Dari. Ang sahalo ko si Mami. Ayaw ko gilabte. Mami. Basang di na lang ko yung mamatay. Magpagkamatay ka na. Hindi na ko gustong mabuhi pa. Punsan man nga dili ka na mo patuon ako, Philip. Mas may pagmamatay na lang ko. Maura! Kinahanglan nga, matiman ka sa mga doktor. May pagmamatay na lang ko. Basag din na lang ko ninyo. Dili, Mami. Niyan ang mga tao sa ospital. Nagdanag stretcher. Mateo. Maura, patuo ha? Patuo ba ya, ha? Kinahanglan nga mabuhi ka, ha? Paliho ko ninyo. Please lang, dali anak. Gusto na kong mamatay. Gusto na kong mamatay. Daan ko nagipasidanan si Philip ining maong sitwasyon, Bruce. Liko nagbaruganan si Senyorito Philip. Ihag yung isupak ang iyang mami. Tuod sa gugma ni mo, day princess.
kadunggong yun ko. Ngayon gisupag ang inahan. Di siya gusto nga kanang diktahan ng iyang kasing-kasing. Di siya magkatugot nga mahanaw kasi ang kinabuhi. Sa ato pa, mahal gid niya si Princess. Oh, lagi ng rusa. Kuwi. Muto nga, kalit nga. Nigahi si Madam Maura. Murag ditusking. Mao ba? The Princess. Murag lagi ni muot ka. Sa akong paminaw, Bruce, dili pa na mamatay si Doña Maura. Princess? Bad grass never die young, Bruce. Ha? Karaan na ng maong paagi, Bruce. Sali kung sa may buti mo ipasabot. Kadaghan akong nakakita sa salida sa sineana, salida sa telebisyon, drama sa radyo. Nga ang kanang ginikanan nga way gusto, magpaatake-atake dayon. Aron sa ingon, muoyon ang anak sa kagustuhan. Aron kunuhay, dili mamatay. As kamuang! Murag George, tinuod ginagisulti mo, Princess. Pero, aron matuman ang gusto ni Doña Maura, buwagan ako si Philip. Ha? Princess? Dili ko magpaabot nga si Philip ang makigbuwag nako. Ako mismo ang makigbuwag kang Philip. Siyempre buhato ko. Ito pa si Daddy sa sodo. Uban ka, Mami. Kalisod sa kong kahimtag karon. Kung saan ko kinis pagsulbad. Gusto si Maming kalimtan ako si Princess. Pero di mahimo. Mahal ko si Princess. Pero kung si Bako, may mahitabo usap kang Mami. Ako usap kang mabasol. Siya ba kaya akong buhaton? Sabay. Maura na ayaw palabi. Inom dumi ba yan? Nga doon na kay history, my heart failure ka na ba? Tingalig madayunan ka. Ha? Salbahis nga, Philip, Mateo. Magtuman yun siya siyang gusto. Mauman gani, ayaw palabi. Kaya tingalig mamatay yun ka. Dili pa ko mamatay. Maura. Okay nga, no? Nag-ampo ka mamatay ko? Ha? Mateo, nag-ampo ka mamatay ko? Si nag-ampo? Wa! Naro ko taong mag-ampo man ako. Nahibaw ko, Mateo. Gusto ka ng mangitag batanon. Ikaw si Munahuna. O si batanon. Sit na sila. Scratch! Unahuna mura ka na, Maura. You are the only one. Bayan, no? Pato, Mateo. Oy, pagkumbinsiha ka to si Philip, ha? Nga kung magbagahi, maggani siya. Ingna siya ka mamatay niyo ko sa kagol, Mateo. Maura. Mau kinahanglan maputol ang ilang relasyon ni Princess. Kinahanglan yun. Wala ko siya, Pan. Si Princess. Hello, Princess. Kumusta na ang imong mami, Maura? Giyatiman pa sa mga doktora. Naibaw ka na, Day? Gisultihan ko ni Bruce sa nahitabo, Philip. Princess. Ayaw ka bala ka, Philip. Andam ko sa pagsabot. Ha? O siya buto ipasabot. Dakong supak ang imong inahan sa atong relasyon. Busa tumani lang siya. Hikalimti ko. Samtang dili pa kaayo sakit, Philip. No. Dili, Princess. Putlon ta ang atong relasyon, Philip. Alang og tungod sa imong mami, Maura. Princess. Sultihi ang imong mami. Aron mamaayo siya sa iyang sakit. Sultihi siya nga nagbuwag na ta. Og ako mismo ang nakigbuwag nimo. Tumana ang mando sa pinangga nimong inahan, Philip. Kalimti ko. Di kalimtan ko sa bikaw. Bisag sakit kini alam na ako. Princess. Princess, di ko makatugot kung mahitabo ka na. Dili. Mahal ko ikaw.
Makatugot ka ba, Philip? Nga mamatay ang imong inahan tungod lang sa atong relasyon. Magkita ta. Magsulti niya ta pag-ayo, okay? Ayaw una karon. Please lang. Padayon pa ming nagkatiman ka, mami. Sorry. Pero nanawag lang ko dayon aron sa ingon. Kaam-ama nimo ang imong mami. Basi na lang kung may baw siya nga nagbuwag na ta. Maulian siya. O babalik ang iyang kalagsik. Princess. Sorry nga gisamok ti ka, Philip. O sige na. Ati man na ang imong inahan. Yan si Madam Maura. Pabuta ko, ha? Umana mo gatiban kang mami. Magsulti ta, okay? Please. Why problema? Basta sultihi lang ang imong mami nga buwag na ta. Dili ko ka na mahimo, Princess. Para sa kaayuhan sa imong inahan, Philip. Sakit, Princess. Sakit. Mahal ta ka. Nasayod ko. Pero ang imong mami, giatake man ka tungod sa atong relasyon. Oo, lagi. Pwes, aron mamaayo siya, magbuwag ta. Ayaw na paghukom. Tagay ko kay gayon. Please lang. O sige. Pero kinahanglan nga likayan ko na ikaw, Philip. Aron sa ingon, maulian ang imong inahan. Ayaw. Ayaw ka nagbuhat, ha? Ayaw maluoy ka. Philip, kining akong hukom para sa pinangga nimong inahan. Princess. Kaluya daw niyo rito, Philip. Uy. Nakadungog ka, Bruce. Tungod kay akong loudspeaker ang among panagsulti. In love lagi na si Nurito Philip nimo. Pero dakong supak ang inahan ni Philip nga si Maura. Oo, noon. Mo lagi. Saksi ka, Bruce, ha? Nagibuwagan ko na si Philip. Pero, huwag itong sugod si Nurito Philip magbuwag mo. Bahala na siya. Basta kay nakigbuwag na ko niya. Ray. Og sultihi si Miss Indera. Nagibuwagan ko na si Philip. Ha? Really, Bruce? Oh, yes, Miss Indira. Magkikbuwag na si Princess nga doon kang Nurito Philip. Tuwad kay, akong supag si Dunya Maura. Unsa na kung giingon nimo, Bruce? Dili magmalampuson ang ilang relasyon, di ba? Mao lagi. Inungdan nga nakikbuwag dayon si Day Princess kang Philip. Very good. Very good. Very, very good. Maayo kay nakasabot dayon si Princess. Nga wag yun siya magustuhin ni Dunya Maura. Well, ako sa kong bahin, ug ako'y nahimutang siyang dapit. Ay, di na ko ipamukos akong kaugalingon, uy. Dakong kauhawan nga wa kakauyunis ginikanan. Bitaw, masan. Pero ibaw ka? Si Nurito Philip, wang sugot. Ha? Ansa? Nagdumilig yun si Nurito Philip nga magbuwag silang Princess. Gago siya. Kisa mo yung palabihon. Ang iyang mami nga mo'y nag-antos, nagpakatao niya, ining kalibutan na, nihatag niya sa tanan, o kanang babae nga way hinungdan. Ha? Bugo siya. Nga nagutaon? Usa may naanang princess, oy? Si Nurito Philip rin gano'n makatumpag ni mga nag-unsay na ang Princess. Ganong tuwa may yun siya, mahigugmay ni. Makigsulti ko anang princess. Unsa? Oh, Miss Indera. Hello. Unsa may ato nimo? Nasuroy man gyud ka. Tungod kay nalipay ko sa imong hukom nga imong gibuwagan si Philip. Ako bitang gibuwagan si Philip. Kay wa man makagusto si Doña Maura nako. Murag naaman siya makagusto nimo, Miss Indera. Good. Maayo kinahibaw ka. Nakadungog gyud si Bruce. Nga gibuwagan nako si Philip. Tabangi ko explicar ni Philip nga musugot siya nga magbuwag na lang mi. Ansa? Pwede ba? Pwede ba tabangan ko nimo? Dili mo kun musugot si Philip. Pero ako na siyang giingnan nga likayan ako siya. O gani, nagplano na ko nga mobalhin na migpuyo si Nana Rosa. Oh, labing maayo. Balhin na yun. Mananghit sa ako ni Philip og tarong. Di na kinahanglan.
Layas na mo? Ayaw ka bala ka. Makigsulti una ko ni Philip. Unya tabangi ko nga magkabuwag mi. Kay tabangan tasad ka, nga ikaw ang higugmao ni Philip. Princess! Ako siyang hangyoon nga iyang itakli ang iyang gugma diri nako. Anha nimo. Okay ka ba? Time para, good. Giinsulto ko ni mo? No! Wa, Miss Indera. Magtinabangay ta. Aron, magmalipayon ka. Og aron sad, makuhaan sa nang imong kasuya diri nako, Miss Indera. Shit ka! Gisagang ni mong akong kamot. Ayaw panapat, good. Sakit ra ba kung managpa ka? Dili man kay ko gustong mapaakan og lamok. Sagpao na hinuon ko nimo. Inay tabangan ka, ikaw pa'y masuko. Ay, sorry lang mo, Miss Indira. Why, dapat tay. Hilumbas! Utro po kang animala ka! Sala mo! Namre gidangat. Hoy, asa ka, hoy! Miss Indira, hoy! Mga tao nga ilang pagtanaw sa sama nato, Bruce. Mga ulipon og dili tao para nila. Bitaw day, no? Para nila? Mura lang tagyuta nga sayon lang kaayo nilang tumban. Wa sila mahibaw. Nga moabot ang panahon nga sila na usab ang tabunan sa yuta. Muhawa ta din princess? O, nana. Muhawa ta din Pero, mananghid ta og tarong nila ni Philip. Ang anak yun, ngilad ka mo biya ta nga dili makapananghid nilang taro. Nana, mulakaw ko karong gabi Aasa ka man. Importante nga gimbuhato, nana. Mag-amping ka. Nakapaway na ang imong inahan. Daddy, paon na yun nilang unang imong inahan. Sabtang imong inahan. Wa ni siya gusto kang princess. Pero dada, ganong diktahan magyud ang akong pagbati. Philip, dili ka ba din maluis imong inahan? Gusto ka nga mamatay ka ng imong inahan, mao ba? Ha? Dili ko gusto mahitabo ka na, dada. Pus kung dili ka gusto nga doon ay daw tang mahitabo sa imong inahan, tumana ang iyang gusto. Ha? Makakita kag daghang babae, kag gwapo nimong pagkaanak, ha? Kag gwapo nimong pagkatao, naidaghan nga magdagan nimo, ha? Pero dili ka na makakita og lain pang inahan, Philip. Dilo sa lalim nga diktahan ang akong pagbati, Daddy. Pilipi. Nagsulob ka magsayal. Sa pagawas na ko din mao kini ang akong gisulob. Pero mag-ilis ko, nana. Sa higayon nga muhimo na ko sa laing lakang. Pagpuhag sa illegal nga patigayon ni Don Mateo. Princess. Dini ko ibilin ang motorsiklo. Oops. Mag-ilis na ko sa akong isulob. Rosa. Uy! Inom ka? Para pagkatog lang, Bruce. Pisanti ka, ha? Ha? Uy! Maikog to. Nahibaw ko nga dili ka maikog, kay baga-baga pugagnaw. Tagsa-tagbaso, di ta magpuli-puli og baso, kay mutakod ang atong sakit. Takod ta. Oo. Itaw Ala, sige. Mawang kagod. Sige, inom ka. Aon sa man nakatuog na si The Princess? Nakatuog naman siguro. Kana. Labing maayo. Katuog na. Okay. Dahil baso. Ipilisan ta ka. Ala. Ano? Uy. Naganon, ha? Ay, saktura. Sayla di mo, bro. Ay, grabe ba? Na? Para madali. Ang iman na. Dawata. Awas ko. Salamat. Baga gagnaw ni Bruce. Nasudipan ko sa to nang. Sudipan ko na. Kining atong panag-inom ron, bro. Silbing panamilit ni kay mamalhin naman unya mi si Princess of Puyo.
Unsa? Ni anak ko sa kilid sa machine shop ni Don Mateo. Kinahanglan nga makasuot ko sa shop. Pero, naigwar siya. Shotgun pa ang ta. O may pistola pa. Oh. May miabot ka nagmotorsiklo. Naatoy dang nga motorsiklo. Mo ni gingon ni Teo Moises nga mga motorsiklo nga gikarnap. Parinyo ni. Oh, parinyo na. Parinyo. Okay. Kumusta? Murag, ang gwardiya na lang ang nagpapili na. Huwag laing paagi. Aron ko makasod. Panaon ko ang gwardiya. Tumungsay ang ubol-ubol. Oh. Bullseye. Karon, kuhaon ko ang yawi. Aron makasud ko sa shop. Sorry ha. Pero nahimo ka lang gaway sa sungayan mong amo. Di ara ang yawi. May danag sa kahayag sa suka. Kinahanglang mahuman ko ni ang akong gibuhaton. Sud lamang sa usa ka minuto. Ang gasolina. Kung kamao mo mang sunog, makamauusap ko. Paspasan ko ang gibuhaton. Gibisbis ko na ang gasolina. Dayon paingon sa gawas. Hungdon ko ang mga motorsiklo. Nian ako sa gawas. Og distansya na ako sa dakong bodika. Og karon, niya ang Zippo lighter. Iitsa ko na ni. Toa na. Misugod na pagkuyanap ang kayo. Musibat ako. Sunog ako muna sa siyempre! Don Mateo! Sinita mo? Sunog! Ano ko muna ka mo na Don Mateo? Sunog! Kasi siya ko! Rapil na ang ilang dakong bigirin! Bangas ka! Tara! Pagtundo! Napasin mga tabang ta! Dali! Uy, sunog na! Sunog! Sunog! Dong! Usa nang nasunog diha? Sunog! Basin siya po. Ni Don Mateo, yung man, apil ka na kikiri. Unsa? Hain na bakinis, Mateo. Nga nawa siya diri sa suod sa kwarto ng ospital. Kaleche. Nitaas ang akong presyon tungkol sa kasalpahis ni Philip. Ang akong cellphone naas akong bag. Si Mateo. Mateo! Be, papalihog na ko sa akong cellphone. Nasa akong bag. Be, palihog. Be, akong cellphone, nasa akong bag, palihog ko. Nibangon ka man. Di pa ko mamatay, Leche. Be, hambi akong bag kay may nanawag na ko. Diyara ang imong bago. Bisa man ka nang nanawag mo. Oh, bitaw ka, kini mo nanawag na ko. Yan. Si Miss Indira.
Hello, Miss Indira. Madam Aura, kumusta ka na? Okay ra ko. Di apa ko sa ospital. Nanawag lang po ang pagpahibaw ni mo nga ang inyong dakong bodega, ang inyong massage shop, nasunog. Onsa nasunog? Ang inyong dakong massage shop, og naapil ang inyong bakery, sunog sad. No. Mateo! Sa tong ingon nimo usay nasunog. Si Miss Indira kining nanawag. Nga naman. Nagpahibaw na sunog ang atong dakong machine shop ug ang atong bakery. Unsa? No! Mateo! Jerry! Mateo! Mateo! Gibiyaan lang ko si hinampak. Anong nasunog man? Oh, shit! Usa ni tabo, Dari? Ano ba lang nga itong machine shop o kang bakery nasunog? Usa? Magdali ko. Dad, si Mami. Adi pa ito, mamatay. Usa? Nasunog ang machine shop ng bikiri. Adoon ko si Mami. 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 Bihay ko. Ayaw pagduol na ako. Anak, ngaway batasan. Mami, nasunog ko lang atong machine shop ng bikiri. Bihay ko ninyo. Pasagdi ko ninyo. Mami. Di na ko gustong makakita pa sa imong panagway. Ang pawa anak ng masupilon. Mami Maura. Pawa. Ikaw magigo, Mami. Pero ikaw nang usa din eh. Tuod kay si Daddy. Tuwa ni adto sa dakong sunog. Pawa na, leche. Pawa. Pare na go, Mami. Akalitse. Kakapoy maghilak-hilak. Makalagot. Nasunog ko no ang among machine shop ug ang among bakery. Pero nga nasunog man. Kalitse. Muadto ko sa nasunugan. Pag-amping, Bruce. Oo. Anong Rosa? Sige, diha ka na. Nasunog ang machine shop o bakery. Di nagtabangay. Urot na kasunog na kong budiga ay. Hoy! Sando! Nay, buto! Ni buto! Ano, ni samot yung pagkakuhan kayo! Shit! Hapit ang urot kasunog na kong budiga o kang bakery. Ang among machine shop. Ang mga sakinan nga tuwa sa sud. Si Coco kinig nagpaingon din. Don Mateo! Don! Coco! Gano? Unsa ka nita mo? Galit lang kayong pangitabo, Don. Nasunog. Galit lang kayong nasunog. Anong nasunog? Ano? Asa ko atya? Gisusi pas bumbiro nyo. Magsusi ko. Don Mateo, ipagsusi. Mapagamatay ka. Musul ka dito! Ang mga sakinan, kukuk, ang mga motorsiklo! Don, pasag dito! Makita na! Kung musul ka dito, ha? Gusto kang mapagods kayo, ha? Nganong nasunog man? Nganong nasunog?
Dara kompleto. Huwag kinabilin. Nag-finishing na lang ang mga bumbero. Dito! Bros! Dito! Bros, gano'n kini? Still ano eh. Huwag ibig sayuran na ninyo rito. Dito naman kung nila ni ng Rosa. Nag-uban mo dito kay mo, may mando ni mo. Nadigyo na ko sila biyaan. Naginom-inom pagani may ng Rosa gani. Kalit lang doon eh. May hayag. Hayag ang panganod ba? Dayon, dungog din na mo. Doon eh, siyagit. Siyagit sa mga tao nga doon eh sunog. Sunog ko, sunog. Aga mong machine shop ang bikiri. Kata ko ang damit sa ninyo rito. Siya ang taban. Ang importante nga, huwag kinabuhing na kalas. Ano yan, si mami ni mo? Tuwa sa ospital. Nasilag siya pag-ayonan ko. Di na gani siya gusto magkita pa na ako, boss. Ha? Mo ba niyo rito? Naku na. Si Daddy, nara siya. Sige, atong dulon. Daddy. May kaaway kita, Philip. Usa, Daddy? Usa'y may kaaway. Matod pa sa bombero, ilang nakita ang gwardiya, may pana sa liog nga ni taop o patay. Unsa? Nga sa ato pang, may tao nga mituyo pagsunog sa atong machine shop ug napil ang atong bakery. Ug kinsa ang kaaway, Daddy? Kinsa naghimo ini? Kung mailhan ko lang, panitan ko siya tubangan sa daghang katawhan. Mao ka na, Philip. Kinsa magkaang tao nga magigkontra ni mo, Daddy? Mao ka na itong ilahon kung si kinsa masyan. Gipa na ang gwardya, Daddy? Yes. Gipa na. Nakadungog ka, Bruce? Oo, dungog kay ko. Kung mauna. Katong napatay nga tulog ka tao. Tulog ka adik. Gipa na. O giingon nga sakop sa kabugang. Gipa na. O ito gipa na to ang gwardya. Murag hapon nagpatay sa gwardya. Gamit ang pana. Niyor. Itinainak na salta ko ang pagpilyo. Bruce. May uta ka. Salamat. Nakapuntos ka, Bruce. Gusto. Ang nagpatay sa tulog ka adik o gingon arsonist. O gingon nga sakop sa kabugang. Mao sa nagpatay sa atong gwardiya Philip ug nagsunog sa atong machine shop ug sa atong bakery. Nakadungog ka ba, Philip? O gano'n yan ka nang gibuhat sa itong machine shop o sa itong bikini, Daddy? Buset. Ang mga tao, hilom nga nananaw ka na ito, murag ng libak. Hoy! Kamo! Kinsa ka ninyo ang nagsunog sa akong machine shop o bakery? Kinsa ka ninyo? Unwa mo'y labot, pamahawa mo leche! Dad, nibulot kasi mga armas. Pamahawa mo! Daddy, igo na! Husto na! Nyor. Unsa? Naglumba ito panakan ng mga tao, Nyor. Si Madam Aura. Hello, Madam. Oh, Miss Indira. Unsa na? Dito ko, nagsusi ko. Nakita na ko dito si Don Mateo. Wala ko maduol kay parating sa kuha ato eh. O, kumusta na ang among machine shop o bakery? Naog daw ang tanan, Madam Aura. Unsa? Og sigon sa pakisusi sa kabumbiruhan, gituyo pagsunog ang inyong machine shop o bakery. Unsa? Mauna, Madam, gituyo pagsunog. Kay nakitaan sa kabumbiruhan ang inyong gwardya nga may pana ang liog, gipatay. Unsa? Daddy, pahuay una. Laom ng gabi. Bumalik pa ko dito sa ospital.
O sige, padayon na lang, Daddy. Ay, lagi palabi. Saan taman, disgrasya man yun. Hindi ko magatug nga maguna-una ni kung si Kinsa ang naghimo ni Philip. May bawa nagyapor itong 15 kinim nga tuhanan, Daddy. Kung gusto sila gubat, magpakita sila. Magpakita sila. Makigubat sila. Aron, maila. Makaila sila. Kung si Kinsa, si Mateo Sandoval. Igo na, Dad. Igo na. Balikan lang to si Mami. Naglagot ko. Daddy, kalma lang. Naglagot ko. Daddy, kalma lang lagi. Dili mahimong ako mo bantay ni Mami dito. Kaya ba sinog musamot ka takihon siya. Siya gusto makakita sa kong naong, Daddy. Di ba ko mo biya, Philip? Gusto para kong sutaon. Kinsa yun ang naghimo ni Dito. Still ano? Kinsam ka ang tao nga nag-akos pagsukol sa mong Daddy Mateo? Okay na akong gano'n, bros. Saan ka kini mga hitabuah? Narito. Dili ba? Matinabangon man ang akong amahan, bros. Oo, matinabangon. Manggiloyon ang akong amahan, di ba, bros? Ha? Oo, manggiloyon. Nan, nganong ingon ani ang mga panghitabo? Kuan di nga lim. May dagdumot sa kundali. Aha. May nasuko sa kundali. Nirito. Ibaw ka, bros. Luwagin ko magdako diri. Dito ko sa syudad nagdako. Ug nga ako nahibawan. Mga mayong tao ang ako magidikanan. Si Daddy Mateo. Ang akong mami, si Mami Maura. Istrikta noon pero matinabangon, dili ba? Ay, oo, tinuod na nyo rito, tinuod na. Ako ato ng ako, Daddy, bros. Apit na mula pas itong gabi, pero napagyapon siya nagmata. Papahuayo na ako siya. Okay. Ay, pastilanin daw. Kabuang taon ko. Kuan ay, okay lang. Pastilan pagka-inosente ninyo rito, Philip. Mo yung gituhuan nga buutan o mangiluyon si Don Mateo. Pero wa siya may bawo nga bangis panis leon. Wa siya may bawo. Bilang nakatao, ang gilubong buhi ni Don Mateo. Sorry nga rito. Sorry niyo kayo, pero maglisod ko pagsultis matuog na kinaiya ni Don Mateo. Dad. Mahurot na kasunod ang tanan. Nahurot na. Dad, ang importante mo nga itong kinabuhi. Pasagdi lang nga. Pasagdi na mga butang nga nahanaw. Magkita na ka na. Dili kinini mo bation ang kasakit, Philip, tungkol kay dili ikaw ang nagpundara sa maong negosyo. Daddy. Pero para kanako nga naning kamot aron mo barug ang maong negosyo, sakit kini para kanako, Philip, na kanawag ka. Sakit kini para kanako. Dad, pahuway na. Ipaabot na si Mami ni mo. Okay. Muadto na ko. Ihatod ka, Daddy. Ayaw na. Anay, ako mga batos nga anda mo escort kanako. Sila si Gokok. Ayaw kabalakan nyo rito. Kamerang mabantay kang daddy mo. Salamat. Salamat ninyo, Kokok. Hari na kami nyo. Mag-escort kami Don Mateo. Sige. Dito. Kitaan eh. Muli ko o magkikita ko ka, Princess. O ba sa'yo sa buntag? Mo ba? Ngayon sa may hukom ni mo nyo rito. Makigbuwag ng kunuto ni mo, Princess. Tabangi ko, bros. Tabangi ko usahaw ng kuspaghukom. Kinsi akong piliyon. Si Mami o si Princess? Ako. Nyo rito, ikaw kahukuman na nyo rito, eh.
Sa kalit lang, nahanaw, napapas, naugdaw ang akong datong bodega, ang masinsyab, ug ang akong bakery. Jingle bell! Jingle bell! Jingle the way! Ang buang at iguan. Ang anong aniya pa sa niling urasa. Uulon ko. Jingle bell! Jingle bell! Hoy! Jingle bell! Buang! Jingle bell! Jingle all the way! Jungle Bill! Jungle Bill! Kiniimo Jungle Bill! Nugmay-gumandiay! Di apay patid! Ikaw ba'y nagsunog sa kumasensya? Ikaw ba? Ikaw ba? Ang tigong buang hindi ko lata. Dali, dulo ta. Wako labot, Abot? Ha? Basig na pabuang ka lang, ha? Dari, gusto na ka, igo na. Basig nagpabuang-buang ng kini. Oh, niya siya nining urasas kagabi. Nagaligbaw kinay nagsunog sa atong masinsyap ng bakery. Bria! Pagay ka lang. Wag ko labot ay! Warabaw. Ay! Dugo akong ilong. Sa akong baba. Di ba na kao? May mong bukan, di kas imong uo! Ayaw, Dari. Nagkadugo na siya. Hoy, buang. May bawaan ko gani nga ikaw mo'y nagsunog ti man ikini, ha? Ilubong ti kang buhi. Dad, gusto na. Naglagot ako, Phil. Naglagot ako. Manong, sorry kayo, ha? Sorry kayo. Ingon, ana, kabangis ang imong gadi. Sama sa leon. Ha? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Nakisulti ang buang igun ato. Tingon anak kabangis ang akong daddy sama sa leon. Nirito, Philip. Nagkabati ka sa gisulti na itong buang. Nirito. Bangis ko na yung daddy, Mateo. Sama sa leon? Oh, Mateo, kumusta? Maurang. Naog daw ang atong mga sinsyap o bakery. Huwag napunit. Patay ang atong gwardiya. O kinsa ang naghimo ni ini, Mateo? Kinsa ang niripil di patok nato? Ha? Mateo? Mau ka na akong sutaon, Maurang. Nagsunod-sunod ang panghita po. Nga mahigip patay o gigamit ang pana. Nganong naibaw ka? Nitawag si Miss Indira kanako. Og mo'y nagtaho kanako nga gipatay ang gwardya nato. Pinaagi sa pana. Kung ang nagpatay niya itong imong mga gisuko, mausap ang nagpatay sa gwardya. O kinsa ang mubuhat ni Ana Mateo? Mao ka na kapalibog pag-ayaw ka na ako, Maura. Tungkol kay, wag yung ko'y nakita nga tao, nga sarang makahimo sa pag-rebuild ka na to, Maura. Gamita ang imong mga tao, Mateo. Gamita. Gamita nga itong bahandi aron masulbad kining tanan. Tungkol kay nabalaka ko nga tingalig. Mahug kita sa dakong peligro. Yes, Maura. Uga nga naktang salbahis nga si Philip. Asa na? Matuwa. Mao'y nagpabilin.
Tungod kay dili ka man kuno gusto nga siya ang mobantay diri kanimo. Natural. Dili ko gusto magsupak-supak siya. Salpahis nga, Philip. Way utang kabubuton. Wa maglantaw giunsa na to siya. Maura. Basta. Dili na ko siya lungan. Kinahanglan nga buwagan niya ka na si Princess. Tungod kay nagtuo ko, Mateo, nga ka na si Princess. Mo'y nagdagdi malas sa atong kinabuhi. Unsa? Suma? Sukad nga ni abot ka na babayhana din ni Mateo. Murag nagsunod sa mga atong di malas. Labaw sa tanan. Sa relasyon na to kang Philip. Nga nahimo nang masinupakon tungod ni anang Princess. Bullshit! Bullshit! O karon, nasunog ang atong machine shop. Pila kasakyanan ang nangasunog. Mga motorsiklo, nga? 50 kapin ka motorsiklo. Oh. Na andam na unta natong ibaligya. Pwisit. Pwisit. Huwag ang atong bakery. Naog daw ang tanan. Mailhan unta ang nagsunog sa atong machine shop. Mailhan lang unta, Mateo. Gipanumpa ko nga kung mailhan ko man og galing konsekensa siya. Bitayon ko siya nga pinatuad ug panitan ko pa. Si Miss Indira kini. Hello? Hello, Philip. I'm so sad sa nahitabo karon sa inyong machine shop o sa bakery. Salamat, Miss Indira. Nahibawan ba kinsa ang nagsunog sa inyong machine shop? Wa pa, Miss Indira. Nahibawan ba kinsa yung nagpatay sa inyong guard? Wa pa, Miss Indira. You know what, Philip? Sad kay ko sa nahitabo ron. Salamat sa pagpagkabana, Miss Indira. Unya, worried sa kaayo ko kay tingali ko unsay mahitabo nimo. Ay kabala ka. Way mahitabo na ko, Miss Indira. Unya, pag yun, worried sa kaayo ko ni Madam Maura. Unsa? Nanawag ko niya. Magulanan kay si Madam Maura. O ingon og sa maglisod o ginhawa. Miss Indira, Lukoy kaayo siya. salamat sa mong gibati para kang mami, Miss Indira. Nga naman, unsa hinungdan nga na ospital man si Madam Maura, Philip? Unsa hinungdan? Di ta magkatagda sa kahimtang sa panlawas na to, Miss Indira. Niabot lang yung tingaling nga, may gibati siya. Ayaw sabta nga nang hilabot ko niyo. Pero, how true nga nag-uul ang imong mami tungod kay dako siyang supak sa inyong relasyon ni Princess? Well, yes, tinod ka. Oh, I see. Kung mao na... Excuse me, Indira. May atimanon pa ko. Bye. Hello? Hello? Shit. Ki-off niya ang cellphone. Ha? Shit ka, Philip. Rito, hayag na. Buntag na. Pero, wag yun tayo tog. Katuog na lang, bros. Kaya mato ko ni Princess, mag-isulti ko niya. Ay, kuyugan ka eh. Hindi mahimong pasagdal, diga? Salamat. Tara, kuyugi ko. Good morning, Philip. Princess, Gikasubo ko ang nahitabo sa inyong machine shop o bakery, Philip. dagko kay damage sa nahitabo, Princess. Plus, pag ni mami nga na hospital. Sorry sa nahitabo. Og, aron magmalinawon ka. Og dili na atakihon ang imong mami. Mamahawa na lang mi ni Nana Rosa.
Unsa? Usa ni sa maayong sulbad, Philip. Aron matagan ka mo kalinaw. Aron po, dili na mag-uol ang imong mami. Princess. Nahibaw ko. Nahibaw kong maglisod ka sa paghukom. Nahibaw ko. Mahal mo ako, dili pa? Yes, Princess. Sayod ka, unsa ti ka kamahal. Mahal ta sad ka, Philip. Og tungod sa akong pagmahal nimo, andam kong mo sakripisyo. Oh. Magpalayo ko. Aron dili magagubot ang inyong pamilya tungod lang nako. Kinahanglan ba yan? Di kinahanglan. Pero ayaw ka balaka. Kung kita man gyud, pues, para gyud ta susag-usa. Bisan og magkalagyo ta. Kung ikaw para gyud nako, kita gyud ang magkadayon, Philip. Hatagan ako kalinaw ang relasyon ninyong inahan ug anak. Dili ka sa yun para nako. Be practical, Philip. Sunda ang gusto sa imong inahan. Pero, suta alang kun, dili ba pagpakaaron ingnon ang iyang pagkasakit. Aron, pilit kang mutuman sa iyang kagustuhan. Princess. Og labaw sa tanan. O kaya kuno ang kagahapon, Philip. Kay basin og maukini ang hinungdan sa mga panghitabo karon. Princess. Sipot ba ipasipot? Adunay mga panghitabo sa kinabuhi. Nga ang hinungdan, mao ang itom og mapait nga kagahapon, Philip. Maong suta ako, no? Pangutan ako no ang imong mga ginikanan kun wa ba sila'y napasakitan nga mga tao. Hinungdan nga nagdumot kini. Og mihimog lakang aron makabaos. Way daw ta binuhatan ako magidikanan, Princess. Mga maayos silang tao. Salamat, ngayon ana, Philip. Kung magpalayo ka mo, asa ka mong dapita pa doon? Kami na ang mag-igo, anak Philip. Kami na lang ang mangita og asang dapita para sa inyong ikalinaw. Day, de Princess. May ikatabang ko nimo ni ana, de Princess. Adto mo puyo sa bay sa kuntiyo nga wa na puy eh. Tuwa speakers barangay. Barangay Bunga. Mao ba? Salamat, Bruce. Gusto ko mutanaw sa mga dapit, Bruce. Kung maayo ba ang ilang pagkabutang dito? Okay kayo. Oh, mau na ninyo rito. Sige, naog ta. Oh, Bruce. Sakto rin ang pick-up mo atong gigamit kay nakarga ang motorsiklo ni mo, de Princess. O kang tipila ka mga butang. Maugid, Bruce. Nana Rosa, dali, mga naog ta. Oh, Princess. Mau na din may suga, may tubig, o ingon man CR. Mingaw lang. Salamat, Bruce. Pila man ang abang din Okay, bahala sa abangan, Princess. Salamat, Philip. Nogo na ito pinag-uban sa ito negosyo nga maunta ang Double P Botanical Garden. Para sa kalinaw nimo og sa imong inahan, Philip. Philip, kumusta si Mami, Dad? Ano yung taon? Nganong ni Aka. Di na ko gustong makakita sa imong dagway. Pahawa. Dili ka na mutahon ng imong inahan. Mong pahawa. Idaog ka, Mami. Wala si Princess. Nilayas na. Unsa? Nagkabuwag na kami. Gilingla mo lang ako, Philip. Magpakaayo ka.
Kaya ikaw ang daog. Ikaw nga kung gipili. Ug nilayas na sila si Princess. Nakadungog ka, maurami daog ka. Mateo! Mateo kung tinuod man. Praise the Lord! Praise the Lord! Pero Daddy, Mami, pumunta na lang ko. Panguta na, uunsa. Doon na po may mga tao nga inyong napasakitan ka diadto. Ado na ba? Philip. Nga no bang maumang kanay imong gipangutana? Yes, iho. Ganun nga, nakapangutana ka niya na. Tungkol sa mga pangitabo, then, moya ko na hunanaan nga tigaling. Kining mga pangitabo. Nagagikan sa tao o mga tao nga nagdumot ka ninyo. Punsa. O kinsa man ko mga tawhanang nagdumot ka namo ni Mateo, ha? Kinsa man ko Philip? Hinungdan bitang nutana ko ninyo. Ug may tingali nga inyo ka nang unaon. Kinsa. Kaya basin og nakahimo ka mo sa pagpasakit, o nakainsulto, o nakalapas ka mo sa ilang katungod, o mahimong manimaos kini. Well. Kung ka na ang ako anong base, doon ay mga tao nga atong gipalagpot sa ilang trabaho kay mga tapulan. Mao ka na. O sa pailain, Daddy. Doon na say mga tao nga atong giimbarguhan sa ilang mga butang tungod kay wa sila makabayad sa ilang dakong utang. Mao ba, Mami? Yes. O ano bailain? Doon ay pipila ka mga tao nga atong gipapahawa diha sa atong yuta tungod kay wa kini makaabang. So, posible nga kini mga tawhana nagdumot. Og nihimo na karong mga lakang ang oron magkabawas ka nato, Mami, Daddy. Kung hila ka na buhaton, kung makikatubang lang sila kanako, di sila nako sibukan iyo. Bisag usap pa kadalaw, makig-away ko kanila. Mga baga silag mga naong. Wa ba ka mo makautang og kinabuhi? Philip. Sobra na. Sobra na maong pangutana, do. Sobra na, do. Ikaw lang ko nangutana, Daddy. Kaletse. Ayaw pa malikas, Mami. Nakasakit. Makalagot. Makalagot ang imong pangutana, Philip. Nagdugang lang sa akong sakit. Sorry, Mami. Ako'y mangutana. Unsa ka tinuod nga milayas na si Princess? Dilayas na sila. Labing maayo. Tungod kay katong babayhana, mo'y nagdaog buwisit sa atong kahimtang. Di man tingali, Mami. Ayaw siya panalip di leche! Sorry, Mami. Mateo, gusto na kumugawas din sa ospital. Nga naman, Mami. Wa pa ka hingpit nga naayo. Maayo na ko. Sa dihang nagpahibaw ka kanako nga nilayas ta katong Princess. Mami. Kalit ko na ulian. Ikatong bayhana. Nakakonsumisyon ako, Philip. Maunay prangkang pagkaistorya. Pero karon kay nilayas naman ka, okay na ko. Di na ko mamatay sa akong sakit. Og butabang nako, aron nga makabangon kita sa atong negosyo, Mateo. Maura, ay kabalaka kay bisan pa sa mga pangitabo, dili pa kini makapurdoy ka na to. Dili pa, Maura. Pabuto na to. Ang imong doktor, nga mumando, nga makagawas ka. Nirito, muli na si Madam Maura? Uy, okay na siya. Naayo naman ko na siya. Uy, mo ba? May noon. Epektibo day kayo ang tambal. Epektibo kayo nga tambal ang itumar kay nayo naman dayon siya. Mato niya. Paglayos ni Princess mo, nakayo niya. Sa? Huwag panaganang nisulti si Mami nako. May tuwa na, bros. Uy, still ano? So klaro kayo. Nga iyang
Ay, pag pasakit-sakit, ang tumong niya nga, mutuman ka sa iyang kagustuhan. Uy, Oh, bros. pas kang paita. Paita gining manduan ta sa itong kasing-kasing rito, no? Ha, manduan ang atong kasing-kasing. Mayon daw silang makikpuyo, di ba? Kita ginuntang ang angay hatagan og kay gayunan. Kay kita may makikuban sa binuhat nga atong magustuhan, di ba? Pero dunay laing bugat nga problema nako, bros. Ha? Sa kabahin ni Princess, doon ako kay feeling nga kami gyud. Ug mabot ang adlaw nga magkauban na kami hangtod sa hangtod. Ako na ko problema. Mao kini mga panghitabo karon. Nga rito. Ingon sa kini mga panghitabo karon. Dili ba ka kinibunga sa mga binuhatan lang daddy ug mami? Nga rito, Philip. Bros, mangutano ko nimo. Dugay ka naman gyud sa mga kamot ng daddy ug mami. Wa magig ko magdako din kay dito mo ko sa syudad magdako. Unsa ba yung mga binuhatan nilang mami ug daddy din hindapita? Ha, bros? Nga rito, Philip. Tugani ko, may nasayran ka ba? Uy, murag sila naman ning sila naman is daddy ni mo, nga rito, oh? Oh, sila na ka na, bros. Kadiyot nyo rito, ha? Sugato na ko sila nyo rito, ha? Wa mo tubag ni bros ang akong pangutana. Madam. Pastilan, ni ani gyud ka. Salamat taon nga naayo ka na, madam. Ha? Salamat gyud kayo. Wala ko'y sakit, Bruce. Di pa ko mamatay, ani. Di pa ko mamatay. Uy, si Bakoy, noon sa kalain pa ni mong sinultihan. Madam, uy, ayaw, na madam god. Natural, gigikan ko ka hospital god. Tural. Musta di ko pinangga. Maura. Ay, kada ka pag-istorya. Dali na. Mateo. Si Philip, huwag mo sugat ang hinampak. Ay, pasag din na lang na siya. Tubagan ako, bros. Usay mo hibawaan sa mga binuhatan lang dadig mami. Kuha niyo rito, kining, kuhan ba? Kanang, Sultihi ko. May naseran ka ba nga daw tang binuhatan lang dadig mami? Wag yun ko ikasulti niyo rito. Bros. Kasi kita na mo. Si Daddy Mateo. Di apa ingon diri si Daddy. Biyaan daw na kanyo rito, ha? Doon siya naglikay si Bros. Philip, kung sa inyo giparagsuldihan ni Bruce. Ako ang dad, kining nagpangutan ako niya kuno ba siya sarang mga tao nga gidudahan nga naghimo karon sa kadaot to din eh. Kung sa'yo gitubag niya? Wa, Daddy. Ayaw ka balakay. Wa ko'y hunong usab sa pagsusi kung si kinsa man ang naghimo rin. Lakip na gani ang kapulisan gipalihok na nako. Milihok na sila. Aron pagsuta. Kinsa gayud ang kriminal ug nagsunog sa atong bakery ingon man sa atong machine shop. Mensahe kinigikan kan Tio Moises. Gikulata ko ni Don Mateo. Gipatid-patiran. Tungod kay nagtuta siya nga ako mo'y nagsunog sa iyang bakery o machine shop. Kiduo ko. Gikulata di si Tio Moises. Princess. Nana, nagtaho ka na ako si Tio Moises. Nagikulata di siya ni Don Mateo. Kay siya mo'y gidudahan nga nagsunog sa machine shop o bakery. Maupa. Bangis ka, Don Mateo. Pero hapit na ang adlaw. Diin imong matagamtaman ang imong gibuhat sa uban. Princess. Uy, ang tiguang na. Si Moises Buang. Manong. Jingle bell, jingle all the way. Kumusta naman ka?
Bunog ko, Mateo. Siya amaw. Silutan siya Ginoo. Manong. Silutan siya Ginoo. Biktima sa kabangis ni Don Mateo. Kalabad si kong magpalit pa na kong paracetamol yan ng butika. Basi na lumawa kini kalabad si kong nga nagkatubar kong paracetamol. Uy. Usa kini papel nga gibutan siya kong motorsiklo. Nagsugod na ang panudya sa binuhatan sa imong ginikanan. Padayon gusto kasa. Ang inyong masinsyap ug ang bikire pantalya lamang. Tungod kay mao kini ang gibutangan sa daghang mga sakyanan nga motorsiklo nga gikarnap. Ilisdan ang pintal ug gipamaligya. Doon na pa'y daghang illegal nga binuhatan si Don Mateo ug Doña Maura. Ang ilang pag-ilog aning maong kayutaan nga inyong gipanag-iya karon. Unsa kini ka tinuod? Mga higala sunda kanunay ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalag mo. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Liagay Pares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Ug mo to mga ka-listeners, ang part 6, no? So, mag-proceed na po sa Pobreng Milenaryo, part 6 mga ka-listeners, no? Para, dili sa tawagan dili sa mabitin tong nag-atang atong dramahan, no? Ug ani, ako lang ipuli-puli mga ka-listeners, no? Kay di man gipud makaya og kanang duhaon bitaw kay tungod pud kay nampud tay mga buhat-buhat sa matag adlaw ba kanang mga trabahoon, mga hoy, mga ansad maglungag, basta kay mga buhat basta mga balay ba, no? Di ingon sa kanunay nga ang cellphone akong giatubang mga ka-listeners, no? Mao na nga mga yung pasensya, no, nga sa pagkakaroon murag tag-usa-usa pag ako na-upload, no? Kay kuan lagi kanang sa makuan manggod ta og muabuso ba para nang kadlawon ako matog labad kay ulo makalipong, no? May gani kay na arang-arang akong paminaw ron nga makatog na ko og kanang sayo ba nya. Salamat kay sa tanan mga pagsabot niyo mga ka-listeners, no, sa kuan labi na nila Ma'am Life Journey, no, Ma'am Jisulie nga nila Ma'am Grace Blanca Flor, nila Angie Di Minagracia, no, nga mga ning suporta og tabang, no, umisabot, no. Salamat kayo nga bisan kini sila mga listeners nga mga ning tabang ba, bilib ko kay wag ni sila reklamo nga ano sa ako magkasumpay ba, di wala sila magapura ba, no, nagpaabot sila sa kanunay, no. Muna nga bilib ko kay ni mga kuana mga maong mga listeners ba nga ning tabang ning suporta, no, nya dili mo reklamo ba kini uban nga ganang maminaw ra perti man mao murag isog. Maminaw na lang gani mo pa reklamador, no, mga ka-listeners. Ya ultimo ads ikasuko pa ikasakit pa kay nay ads, no. Pwede ra man gud i-skip ninyo mga ka-listeners, no, katong mga dili jud ginahan mo tabang ba, no. Kay basig nutuon ni uban nya mao ni makadato na mo ning kini daghang ads dili
gamay ra na labi nag-escape ninyo. Sintabos ra na, no? Muna nga dako bitaw ko pasalamat nga naay ming tabang nila sila Ma'am Gisole, Ma'am Life Journey, ato mga nihatag pang palod kay anak ko kay ko na problema o asa ko ipalod. Nya labi na sa power, no? Nga gitampuhan ni Ma'am Life Journey og ni Ma'am Gisole kining solar power generator. So ana ko problema asa ko mag-charge, no? Kay mao gyud ko problema ganing ka-chargean mga listeners ba. Muna ko kay kong pasalamat yun nila Ma'am Life Journey ug Ma'am Gisole. Nya sa mga tabang po ni Ma'am Life Journey nga kuan na nakapalit ko ning radio cassette player kining solar power bank, no? Daghan salamat kayo gud, salamat ug dako aning nilang Ma'am Life Journey gud, Ma'am Gisole ni Ma'am Grace Bangkaplor. O balik ko na ko, shout out ni Angie Di Benagracia, ni Roger Villegas, ni Ongol Toledo Vlog, ni Stayap, no? O di na ko kanang tas-on akong istorya mga ka-listeners, no? Kay mangahoy para ba karon? Ang oras alas 4 na. So alas 4 na mga ka-listeners, alas 4:15 mangahoy pa karon, no? Nag-vlog ko daan mga ka-listeners, balag niya pang gabi na ko ni ma-upload. Pero mapaminaw naman ninyo. No? Pero ga-vlog ko daan kay ayaw ni kagabi sa pag-edit, pag-mix na lang o pag-upload, no? Okay. Mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching. O God bless itong tanan mga ka-listeners, no?